I pray. Come with your strength and your power. Come with your own special way. Lord, as you have said, where two or three gathered in your name, you're in their midst. We invoke your Holy Spirit to guide us and to enlighten us for our recollection today. Bless Father Darwin. Give him strength and courage for the ministry entrusted to him. And bless each and every one of us, your servants, and allow us always to be used for your glory. This we ask of you through Jesus Christ, our Lord and our Savior. Amen. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. So again, brothers, mayong hapon sa tanan. Pasensya gyud, medyo na uli-ulihi tagamay tungod sa mga circumstansya. And simple lang ang akong introduction karong hapon para makita kay Father Darwin, no? Father Amorth, the Chief Exorcist sa Vatican, nag-ingon nga, what is the role of the Church if we do not believe in evil? So evil does exist, and we know it's a very challenging ministry in the Church. That is why we try our best to reach out to Father Darwin, nga na mga experience po. Kita man po, no? Adunay mga gifts and courage for this ministry bilang mga pari sa Diyos. So, dili ko lang padugayon. I'm happy to welcome Father Darwin in behalf of our Bishop Jerry to our clergy recollection. And he is the Chief Exorcist, the Diocese of Tagbilaran, Bohol. At the same time, CFD, Father Coordinator. And very gifted and very charismatic. Let's welcome Father Darwin Gitgano. So, mag-praise kita sa lugar, ha? In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. In the name of Jesus, I seal this area, the precious blood of our Lord Jesus Christ, dear Mama Mary. I humbly ask to protect us and all His people in our lives, whom we cherish from all the retaliation of evil spirits. As we do this ministry, cover us all with your mantle of your love and protection. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mayong hapon, mga igsoong kaparian, mayong hapon, o na late yun may kay alasod siya mong sakyan unta, na-cancel ang sakyanan. Kapag tagpo po ni Monsignor na mo, Monsignor Erwin, napukunoy na po kabata, ni welcome na ko kay napukunoy seemingly na process daw. No? Nasa ito nga, eskwelahan niyo? Talabi. So, akong i-highlight lang ang isulti ni Cristo, do not be afraid. Yeah, activate your faith, not your fear. Dito sa, pag-ulag ko, dito ko sa, nag-andam ko PowerPoint yun, nawa tayo akong guide sa talk ninyo. Holy Spirit na guide na ko ron. Okay, nawa ang ko, sa mo, pag mga pari, andam ko PowerPoint. Karon, nawa, dito ang PowerPoint. Power na ninabilin. Dito ko gikan sa North Cotabato, ito may aging adlaw. Kaya di pare, idoon na ko. Luwig ka ayos siya, kaya bagulang siya na ordinahan. Wala pa siya isang tuig. Siya, biktima sa demonic oppression. Hindi siya possess. Ang lisod i-possess ang pare. Ano yung good news na po ninyo? Ang lisod i-possess ang pare because he is in persona Christi. Siguro ma-oppress, ma-obsess, pero dili jud siya. Tagsara jud kaayawan in a million ramatod pa ni Father Sikia. Unya, idol siya sa kuha, ana siya na ko nga, Father, dito na ko, napa-general check-up na ko. Oy, findings. Ano sa ka, Father?
Bisag usaray misa, Father. Perti, bugata kong lawas. Usaray misa ka ng weekly mass, bitaw. Regular mass na to. Maglisod na siya tindog. Unya, ang lain pang kaibugan, perting niwangan ni Father. Ipakita ninyo ang iyang tuan. Perting niwangan niya, kusog kay mukaon. I-explain ko na be. Unya, gawas niya kusog siya mukaon, dali siya gutumon. Atod pa niya. Di ba? Di siya natural, di ba? Saan niyo pag-explain ana be? Kay ba mo, kung naipari niya yun ana, oppression man na, samot na ang atong mga parokyano. Daghan kay mga parokyano karon, demonic oppression. We are sent to destroy the oppression by the evil spirits. Kita tanan yun. Nagtuon man tang exorcist ra. Kita tanan. Even laity can do deliverance to their house. Can do deliverance to their family circle as long as they receive the power of Jesus. When they receive the sacrament. We receive the power of Jesus from the sacrament. We are baptized. We receive confirmation. We receive the sacrament of confession. We receive the source of grace, the Eucharist. And we receive the grace of ordination. Kunya ang mga minyo, by virtue of their matrimony, kung kumplito na, it is the power of Jesus. Shared by us. Delegated by us. Naka-unitless mga pare, kikita na may makahatag sa sacrament. Yung anak ka powerful, kung natudlo ko ni, kuan ko, dili ko katinga, dili ko hibong sa mga pare, mahadlok, iwa matatudloi seminaryo, ane. Bisan ako, pag dikon ako, akong paris-paris, kuan ba ka na, laki juga kayo ba? Akong paris-paris, dikon ko, stricto kayo, kinalakihan. Dadaan ba bita nagposes? Sabi na, ang pagkalaki. Ako may ito dito. Ikaw, Reverend, pag-upakan ordinahan, no? Humot pa kayo na imong kamot. Ingko, Father, tuduin taong ko kayo. Adyo ko tuduin ni seminaryo. Daday holy water, daday cross, daday rosaryuhan, di ay, sa tuyang ipadaan ako, sperting kuruga dyan ako. Wala mo ko yung lain. Ang akong inspiration, ang gospel na dyan. Ang inspiration ako nga, hingilin ninyong totang espiritu. Bisag, ground zero kayo ko, di ko naman ko ito, ground zero. Yan to, radyo ko. Ibaw mo, dito ko na-amaze. Yan naman, subject na ko holy water, yun siya, init. Yung makatug siya. Yung mabalik na po. Dito ko na-amaze kaya nagdama ko rosaryuhan. Ako pabitang sulutag rosaryuhan. Naulian jud siya. Ikaw nga, grabe si Mama Mary, no? Grabe kaya si Mama Mary. Just, lulo ka, albularyo. Akong lula sa Father, albularyo. Akong mama, akong papa, occult practitioners. Akong kaliwatan, grabe kay occult. Sumoda, Father, usa na sa mga doorways of the evil spirits. Ang mga faith healers, albularyos, they are doorways of the evil spirits. Iba mo akong deliverance siya. Sakit pa niyang samtang nagstorya ni sakit na yung Anong sign? Mga simple sign na sakit ang sakit ang tiyan. Sa Father, anong sakit pa niya kung sakit. Sakit yun. So ako siyang deliverance lang, simple prayer of deliverance, kaya naluoy man ko. Pag deliverance mo, perting suka. Perting react ni Father. Pero siya mawa sa consciousness. Conscious pa siya. Pero di mapugan iyang pagsuka. Pero nihangyo man siya nga di pakita iyang video, hindi na ako mapakita ninyo. Due respect sa iyang paghangyo. Pero ako lang ipadungog ninyo. Iyang pagsuka. Padungkot mo. Ano mo kahadlok? Ayaw adlok. Abi ninyo,
Nagkadugay ko sa ministry, almost 5 years na ko sa ministry, ang pinakataluan si Lucifer day. Kabantay mo ka nang, nay mo tawag ninyo nga, Pader, nay napusis dere, inig-adto sa pari mo hilom. Hoy, yamingon din mo, agi kabuhi ra na. Di ba, dito mo, jump into conclusion, agi kabuhi ra na. Ipanuhot ra na, nagutman ra na. Kaya ang yawa day, inig-abot sa pari, mutago. Kaya ang pari, kadlukan sa yawa. Ako mo padunggon sa actual na ko exorcism. Akong gikuman ang yawa, di man ta kadayalog sa yawa, pero kakuman ka, imperative kuman. Tell me the truth, in the name of Jesus Christ. Are you afraid of Pope Francis? Yes. Are you afraid of all the bishops? Yes. Are you afraid of all the priests? Yes. Naman tako'y sumpay, pero ikihaman tako'y. Ayun lang ni appeal sa kuan ha, ikat lang ni. Kaya makiha ko, pero tinuod ni nga nahitabo. Di ni scripted. Are you afraid of all the priests? Yes. Ha? Yeah, makakuman man ang exorcist. Bisag ka mo God, kung paris priest mo, makakuman mo siya. Tell me, paris priest mo ka naman si mong jurisdiction. Ang mga pari, basta inyong parokyano, makakuman mo siya. Ato-ato ra niya. Ang mga yawa, baya, kay obedient kayo. Mas obedient pa sa inyong parokyano. At tinood, nauna lang mo kahadlok. At tinood na ako gisulti. Eh, nanawag na ko, pare. Honestly, ang mga pare ang tawag na ko, di man kumuad to. Kung sa imong gibuhat. Kasi ka pare, nagtawag sa kuha, Father, tulo na may kauras, Father, nag-ampo. Wajud mo gawas ang yawa. Kung kinsay nag-ampo. Ako mga katikista. Nya ikaw, diyan, anas kwarto. Pwede na mutuos mga katikista, Father, unless kung ilang family members. Ang buhaton ni mo, Father, kay napo ko'y mga gi-process diri, ang buhaton ni mo, Father, pag-bless og tubig using the prayer of the church. Ayun ang litsurit-suro kag hurim-hurim na gamita ang prayer sa simbahan. Blessing and exorcism. Kaya nga itong tubig ron, holy water not holy and exorcised water. Kanang libro ni Father Sikia nga Deliverance Book, matag-usa na ito, naadyo ana. Ma-amaze mo sa gahom nga naan ninyo. Anira mo ma-amaze sa ministry of deliverance and exorcism. Nakipakita ninyong video ron, malingaw mo kay, ang yawa, talawan kayo. Nakamu po, talawan sa liwat mo si yawa. Kinaliwatan jud. Kinahadlo, ang yawa, inig-abot na ko na ko, mukirik na. Kaya naman, doon na kay knowledge. Mutago sila, sabi nang guwa kay knowledge, mutago na sila. Ngayon, kuan eh. Isa ka ng inyong mga, kuan, ka ng inyong mga convent workers, deliverance na mga react. Promise. Ingon to pare ito sa butuan. Inuang ka pa din. Nasuway lagi. Kay daghan kay nagkoneksyon. Occultism, anang inyong mga minister, deliverance na. Daghan kay naghabak. Tigyo, kasakit nila, instead mo doon sakramento, tuas albularyo. Tinao dili. Ang nitabo, nanghit ako sa pare, kaya nahuman mahugtok. Father, hinahinay nami. Dito ko sa office niya. Father, salamat kaayo. Dito mo ko sa Diocese of Butuan, naghatag sa share sa akong experience na empowerment of the clergy. Di pa mga pare, kay wala kita tuloy seminaryo ani. Grabe kay tugpayas ani nga ministry. Nga mao ni pinaka-powerful nga ministry. Abi ninyo, bisan asa ko maabot, because of this ministry, ang mga tao uhaw kay ani. Vacuuman. Ang nag-supplement ani kay vacuum na vacuuman. Nawa man ang ministry of deliverance. Grabe healing ani. Ang actual healing, makita nimo kanang panahon ni Kristo ito. Literal na nakita nako bisan pagpatanon pa kong pare. Ang nitabo mga kaigsunan, katong mong pare, kung ato na ko, Father, ni Ali man nako ng kanang
caretaker nila sa Adoration Chapel. Natuara ng naong, tuara sa adoration. Si Father, samtang nagtuka gabi iba. Tsaka na dahil, Lula, ikalitag, lain akong lawas. Bukat akong lawas. Anay sign? Ingko sa Paris Priest, dali, Father. Ato ning i-anwent, ha? Anointing of senses. Ay po ng anointing of the sick. Sacramentals man. Sacrament pa ng anointing of the sick. Anointing of senses. Itong holy and exercise oil lang. Akong gi-cross sa iyang senses. Anointing of senses na. Kaya ba mo, samtang nag-anoint ko, nagkiri. Ingos Paris Priest, dali, Father. Mauna niya akong ingon mo. Saan man na to, Father? Palingkuro na to. Parting suka. Ana. Kalit nagkirig. Pare kinadlok man. Father, relax ra. No. The prayer of the church. I pray, Father. Kita, pare. Ibutang imong stula, Father. Paris Priest akong gipa. Pray. To Father, you receive the power of Jesus by virtue of your ordination. Yawa mo ko'y kumbisal. Father, ako contrition. Emergency man ni Father. No? Naulian ang iyang caretaker sa Adoration Chapel na kada adlaw sirag ador. Pag-interview nako, yang lula alpolario. Ang lino. Unya, naayo siya sa iyang mga sakit. Grabe. Yeah, Father, kung kining prayer of deliverance is sacramentals man eh. Kung giayo sila sa sacramentals, the more pag-uhon sila sa sacrament. Una nga, from Thursday to Sunday, dito sa atong office, naman office, alauna nga to sa alas 7, to ara ko dito, nagpakumpisan. Pakumpisan ko sa mga tao. Nahuman ako pakumpisan, alauna nga to sa alas 5, pakumpisan ako. Alas 5 nga to sa alas 7, ito mga poses, naggilinya na. Abi ninyo, nagtuo mo nga, why possess diri, kinadaghanan. Kinadaghanan. Unya, una nga, kung ako'y mga top, dili ko, mingon na sila, i-heal me, Father. Go to your priest. All priests are healers because of the sacrament. Supplementary na to ang sacramentals. Muna mag-bless ta, og mga olive oil, rock salt, pili iodized. Rock salt. Olive oil, pili BB oil. Doon na duha klase nga oil. Priestly oil. Manang catechumenorum, chrism, priestly oil na siya. Pero kining holy and exercise oil, common oil. Magamit sa pare, magamit sa laygo. Abin ninyo ka ng mga sacramentals, ayaw ninyo i-underestimate na. Kaya daghan kayong natabangan, ana. May usa ka listener na to sa punto per punto, nagpa-bless siya og sacramental sa pari. Yung pong pari. Kung saan na tinuhuan mo? Ano naman oil sa kapari? Di ko mo bless, ana. Wajud mo bless ang pari. Di po ko exorcist. Pero all priests can bless sacramentals. Pari man ta. Pero like kung mo bless, di pwede. All priests can bless. Only the priest can bless sacramentals. So, anong tambo, wala mo bless ang pare. Yan na may lang silingan ni Adto's office. Di kagpuhol. Ni Adto, pag uli na Cebu, iyang gishare kay 8 years na siya, ay skin disease, do katiil niya. Grabe. 8 years, way ayo. So, yung silingan, nagpa-bless man, ni Adto magbuhol in town, kaya di pa mo bless ang mga pare. Pero dito sa diocese of Tagbilaran, yung Bishop Tanang Pari, kinanglan mo bless. The Bishop Abit Uy. Iyan yung encourage na ng pari mo bless sacramentals. Inasa, kabay na mo, ito na ditong blessing of sacramentals kanang magambahan sa Cebu, ng monthly na to nga guide sa misa, mga readings na to sa gospel. Iba mo sa inatabo niya, katong nagpa-bless og olive oil, iyang gigaan niya silingan. Ito ni Duul sa pari, nga mo bless ang pari. Pagkagabi, ang yaplasan, tibuok niyang tiil. Katul kaayo, sakit ito, no? Pagkaugma,
completely healed until now. Grabe, no? Na sa Mark chapter 6 verse 13, daghang giyawaan, daghang masakiton, gihaplasan nila glana. Og sila nangayo. Muna yung sacramentals. Nana sa Bible mismo. Mark chapter 6 verse 13. Kinsa na may noon ron og bless og glana. Albularyo. Ang mga pare, wala tatudlo ini. Gitudlo ni sa simbahan, pero wa ni maapil og tudlo nato sa seminaryo. Wala di ko kamahis mga pare nga mo kisi-kisi og balibad. Ibaw mo, nag-video ang mao nga masakiton. Father, tanawa Father akong tiil. Okay na tayo. Just imagine ha, katud ay nga sakit, dili to natural. Kaya kung natural nga sakit, need tag doktor. Muna nga ito i-recommend sa doktor, kay natural man. Pero yung sakit is preternatural in origin. Simple ganyan ito mga sakit. Connected po, possible. Muna nga kung mag-deliverance mo, ang deliverance ay dili lang para sa possess. Kaya ang harassment sa demonyo, oppression. Sakit, financial crisis, emotional crisis, tanan, oppression. Patigahan lang ka kasabot sa mong kagalingon. Pwede ta ako kada adlaw ko mag-deliverance, self-deliverance. Kaya protection din nato ang prayer of deliverance. Daghang patay nako, antod karong kapatay. Kaya mag-self, kaya prayer protection of the church. Grabe kayo. Ang uban, kinamay, anting-anting, hurim-hurim. Dito po ko, North Cotabato, at yung lagi simana, na iniduol na ko. Niya, tibuok pamilya sila, nagpa-bless og balay. O, panangit mo sa inyong pare. Siya, oh, Father, no. Hindi na akong parokya. Yan, hirap ko motok. Dito may nangaon, dahil ha. So, nag-bless ko. Pag mag-bless, nilinya man na. Siya, anong linya mo? Father, anak lang maybe. Nag-unwanting of senses na ako. Pag unwanting of senses na ako, dahil usa dito. Father, no. Nawa, uy. Siya, aircon man. Jadi, Father, wag gani ka magkirig diha na ako kay tugnaw dyan, Father. Lahi, extreme iyang katugnaw. Pag human, kung nga, yun na pa. Before ka unwanting of senses, itugnaw ka ganina, suha, Father, pag human na dyan, kana, sign na, mutaas ang hilanat, kalit na. Wa siya gilantan, inigutang ni Mughuli, aning susay, mukalit na gilantan, kana. No. Nanyawa sa hilanti, before ni Mugi, wag huli an exercise oil. Mukalit na kinanat. Opposite po ang uban, mukalit og panugnaw, na isa sign. Or musakit ang O, gawa musakit ang O, before ni Mugi, butangan og sacramentals. So, ang hitabo, makiksunan, yun siya nga, Father, tutugan lang ko ni mong tinuod, no? Ano siya? Kurug-kurug naman siya. Anong ko ni mong tinuod, no? Gitrade ko sa albularyo. Ya, Father, dili, madutlan. Father, ginoo, mambuto gisam nila, Father. Yan na mga linatin, occult man. Napoy, nga, Diyos ginoo. Idunggab siya, ang krasunes, nagisi. Pero ang iyang panit, jud masamad. Unang ma-amaze siya, isog kay siya. Labi na makainom siya, panghagit og sukmagay. Ano man di man siya madutlan. Init kanunay ang tungod sa yung occult prayer, orasyon. Unya, ibaw ka, Father, na disgrasya mi, Father, buak, sakto, napilit diri ang nga kining bildo. Wa jud maun sa akong naw sa gamay nga garas. Ang akong tapad agkagig samad. Ya, Father, kibaw ka, Father, nag-inom Nasuko man akong kainom nako. Kuha siya botilya, Father. Gihapak sa kong buak ang botilya, Father. Nasamad ang kamot sa naghapak nga akong wa masamad. Muna siya occult orasyon. Di matablan. Og bala, di matablan. Iya man na siya wa. Unang nikurog siya. Just imagine, ha? Mere unwanting of senses. Yung naka-powerful ang simbahan. Yung naka-powerful ang kaparian. Kung ma-amaze mo sa mga albularyo, uy, wala na kumingking sa pari, uy. Para dyan na kumingking.
Labi na inyong i-deliverance sa inyong kwarto, tiawan, na manghugas ito sa inyong CR, na mga ligo. Kaya di kang kumbinto karon infested. Kaya naman, wala na nato magamit ang prayer sa simbahan. Unang ikaw, wala dito kay to, pero kag mata-mata. Unya, iharas man ta. Munang ang pari, way tug tarong sa puton. Yan ka, buntag, luudan. Nga naman, giharas man ka, wala ka maposes. Pero oppress and obsessed. Negative mong unahuna, negative mong emotion. Kaya, dili lang kita maharap. Unang, kung nahibaw ka, ana, ikaw mismo mag-pray ka. Mag-pray ka krusaryo, mag-pray po kag protection. Kaya, mag-cleansing ka. I-renounce nimo ang imong mga kaliwat nga albularyo. Kung nakabantay mo, yun ay mga exorcist, nga grabe ang ilang retaliation, kaya wak nila ma-renounce ang ilang kaliwatan. Unang inigdadungog nila, di na jud mo dawat sa exorcism. Unsay sekreto? I-renounce nato ang atong mga lulo nga albularyo, ang ilang mga occult spirits. Grabe kay na. Dahil usa ka, niduol nako, nako'y ipakita ninyo nga video. Usas mga naka-exorcito, despite sa kong pagkabatanon, kining gisulti ni Kristo sa Luke chapter 10, verse 19 to 20. Lingon siya din eh. Luke chapter 10, verses 19 to 20. I have given you authority. Highlight. Ang gaan dyan nag-authority, una sa tanan, mga pari. Mga apostoles. I have given you authority to trample on snakes and serpents. Scorpions. Unsa ko no? Tumban na nato ang mga bitin o mga tanga. Unang gitumban ni Mama Mary ang bitin. Gitumban ni Saint Michael. Kana indot kay nang image ba? Pagpahinumdum nato. Kaya mga yawa, tumbanan ra nato. Because of the delegated authority from Jesus Christ. Kung naka-inspire na ko. Pero mahadlok man ko. Natumbanan raman akong yawa. Trample upon serpents and scorpions. Patayon na to ha? And to overcome all the power of your enemy. Wa siya mingon niya, so that you can overcome some of the power of your enemy. Ningon siya, all of the power of your enemy will be defeated by us, subject to us. Kabantay mo sa mga albularyo, ay muduol nila, agitautan ng isang tao. Nya hayrang ang nang daot, nya inferior yang guide spirits, yang demonyo. Mingon siya nga, hindi na ako kaya. Bago lang nainiduol ako dito nga babae dito sa upon. Nangulang ko nagtok sa upon, sa lapu-lapu. Pader, niduol ko albularyo o ningong albularyo, day, maluoy ka na ako, day. Kung ako kang orasyonan, ako katambalan, ako'y mamatay. Kay powerful kaayo ang ni daot sa inyong pamilya. Naluoy ko niya. Bago lang ni, ito pang maging adlaw. Nagisimana. Ikaw kung upon, ato na po Cotabato, karon ano na po sa San Carlos. So, si mana ato na po Davao, sa Turil. No? So, to empower the people. So, inahitabo mga igsoong pare, dito misa sa Kristi. Naluoy naman ko niya. Sa Father, samtang nagtabi tanay, nagtusok na ko din eh. Kanya, Father, kinasakitan ni akong daan nga bahin sa akong kamot. Kung, sige, mangumpisal ka sunod adlaw ha. Ang sulti ni Kristo, we can overcome all the power of our enemy. Ay, kanto. Pag butang sa kong kamot sa iyang ulo, Father, nanggahi naman ko. Nanggahi ako, Father. Nanggahi. Nisinggit. Ay kung ay kagol tabangan ka na mo, na team din sa Open, na may team sa Open, ato ka dito, akong gi-recommend sila, yeah, make a good confession, kaya mo na the best protection ninyo. Kaya yung
ati bagulang namatay, 35 years old. Bagulang. Why finding sa doktor? Kalit lang kayo. Abti kayo. Unang nibalibad ang tambalan, kay ningon ang tambalan, kung ako kang tambalan, ako'y patyon. Powerful kaayo. Ito mas tambalan. Pero kung sa itong, balik ko na itong gisulti ni Kristo, you can overcome all the power of your enemy. Kung sa'y sumpay, ano yung sunod sumpay? And nothing will harm you. Nothing will harm you. Why makaunsa ninyo? Tupakpakan ng Ginoo. Nothing will harm you. Abi ninyo, dahil pastor gibarang. Pastor gibarang. Unya, nagpabarang, nagsambot na sila sa mambabarang, nga banggiitan nga mambabarang sa buhol. O kining mong banggiitang mambarang, inig, renew niya siya kahop, matud pa nila, mulakaw sa tubig. Umingon to nagpabarang, niya, Sir, kining, ayaw lang siya patya, itong pastor. Ayaw lang siya patya, kailan siya, lagaya lang siya sa sakit. Ay, malipay na kung nakita niyang nag-antos. Kunya, kinahanglan, kung muduol siya laing mananambal, kinahanglan di jud siya maayo. Ningon ang bagitang albularyo, tambalan, naniguang na lang ko dahi, nining ako nga ministry. Kaya ang ilang kuan di ay, ministry gapon. Ang ilang gi-highlight na, gihimo silang instrumento sa Ginoo sa pagsilot. Ang ilang gi-reflect ay is, God as justice. Kami ang hustisya sa Diyos. No? Kuya mo silang theology, no? Ganun, ibaw ko silang theology, nag-surrender man na to. Mga banggiitang albularyo sa buhol, nag-surrender na sa ministry of exorcism. Ganun, ibaw ko silang theology, nagtuuman sila, gigamit sila sa Ginoo. Hindi na yung mga, way klaro diya, hindi eh. Ako'y gigamit sa Ginoo o sa pagsilot aning mga tawhana. So parang, og kulang. Kamu di mo mutuog kulang. Di mo mutuog barang. Pero daghan kaig mga pasyente nato dito. Ang barang, doon na kalainan sa kulang. Pero puro na sila curse. Ang barang, o ng mga mangguwa ang mga insekto sa lawas. Okay? O ni barang. Mga insects. Mga bakukang. Mga himbi sa isda. Doon ako'y pasyente ano yung manggawas. Tibok lawas niya, puno jud sa samad. Ang himbi sa isda, manggawas, inig anak ni mo. Himbis jud. Ingon po kung nanay nga. Nanay, anong himbis rampod ning apilon kang isda? Libre ng sudan na to. Kuan jud insan, Father, niani ko nimo dili aron maayo. Niani ko nimo, Father, kay wa na ko'y tog na po nakabuwan. Wa ko'y tog, Father. Di na siya kapanilhig, siya sa tingkod. Father, niani ko din aron mag-andam sa kong kagalingon, kay hapit ako mamatay. So sa sultis doktor na yan, ay mong, perti mo dyan naghanan na samad. Sa normal ko na akong skin. Sa normal nga, perti naghanan, wa na ganun may tsura akong naong. Tungod sa mga samad gagagmay, nigaanak ni mo manggawas ang himbi sa isda, mga insect, mga ud. Jadi ka diabetic na sa dili. Kung diabetic, posible. Pero di ba siya diabetic? Buhi nga od. Kita ko ko, ninggawas diri yo. Na video gani. Na-post na ko sa Facebook. Ninggawas niya ang buhi nga od diri. Muna gitawag parang. Pag deliverance na to, isang simana, nag-series na deliverance, di siya process. Oppression iya. Completely healed siya karon. Nibalik na siya trabaho ngadto sa Manila. Napakpakat ng Ginoo. Deliverance and sacrament. Ya kay ba mo pila ka albularyo agi paduol lapas na 20. Apoy ni duol nako igurot. Igurot. Kay Father kay ba ka Father 3 months nako. Why tog? Bisag usa ka minuto Father. Wa koy tog. Di na natural. Ito na sa psychologist, psychiatrist, pasing na anak ba? I-injekan siya og high dosage ng Diyod nga pagkatog. Ito. Diba mo, pag humag-injection, wag ya pong katog. Surrender ang doktor. Ingong doktor, pawasan imong sakit, ano ni kakatog. So, dito sila buhol.
yang bana military. Yung ko, magtiayon mo, nakasal na mo. So, Father, civil rami. Pilan makatuig, 17 years na nag-civil, Father. Kung nga, may plano magpakasal sa simbahan. So nga, Father, wala pa may plano. Pero ako lang pong i-pray. Ito, naluoy naman ko. Yung 100,000 ako nilang gasto. Pag deliverance na ko, ang sacraments, sa akong experience, ang sacramentals, deliverance, leading to the sacrament. Doorway to the sacraments. Ako, mga kaubang exorcist, di na sila mag-deliverance kung di makakumpisal, yung nana. Pero ang ako, sad, sacramentals will lead to the sacrament. Doorway to the sacrament. Kini kinduol mo na yung luoy naman kayo. Ito. So, pag deliverance na mo, perting hinanok, singgit po siya. Wah! Perting na ka ng yawa, so siyang lawas. Wa siya magsyapo ha? Wa siya magsyapo. Kunya, pag uli niya sila ha, duwang adlaw na tugra. Father, mukaon raw, mutipog raw kong mukaon. Father, sira kong katog. Tulo na kong kapuan, wa ito. Kaya dagang kayong yawa, so siyang lawas. Kunya, tungod sa katikisan, namtay katikisan, dito sila naka-appreciate sa sacrament of matrimony. Nagpakasal sila, ako'y nagkasal, ito po yung buhol, kasal. Hangtod ka na siya masakit. Sabi no, the best protection is the sacrament. The best protection of the church. No. Kung, doon ako yung team dito sa Atua, kay di man matabang, ako rang usa. Ako naman yung usa dito sa office. Unya, gikan alauna nga to sa alas 5, muna ko, confession man na siya. Unya, alas 5 nga to sa alas 7 at alas 8. Naghapon, doon ako i-exercise tulo ka bok. Mga bago. Mga bago. Unya, katong usa, ibaw mo, nagpadung na siya maghikog. Nya ma-miss ka, kaya naman, wa siya kay bawo. Wa siya kay bawo nga maghikog siya. Nakamata lang jud siya. Unya ang listo, na dire. Hikot na. Sige na, unsa man ko, ano naghikot man ko? Wa siya kay bawo, nga naghikot siya. Nya padung na siya maghikog. Unya na time, na iyang samadan, iyang dani. Samtang nagsamad siya, wa joy sakit. Wa siya kutsilyo. Wa sakit. Yang nga na. Ini kahuman, na maulian siya, ako sakit. Ako sakit. Siya kilat-kilat, sakit kayo. Kamulo pang kuan, pag na-shock naman ilang family, communicate sa to office. Kupari anak dire. Pag deliverance na mo, grabing react. Grabe yun. Singgit doon siya sa kalapat siyang Pero siya di siya possess. Grave oppression. Oto iyang mawa siya. That time, kung ito yung ingon, nawa siya siyang kagalingon, atong time walking possess siya. Walang daghang naghikog karon ngawa sila kay ba. Yan na mo example, anak sa pulis. Sa San Isidro, Bohol, alas 9 naman ko na uli sa parokya, kaya ko itok sa ubang parokya. Pag uli na ko, datong pamilya, tipo pamilya, 15 years old, kamatang lalaki. Ningon ako ang pulis, Father, tabangi ko. Sa ugma na lang, sir, kay alas 9 na. Saan sa ka? Sa akong anak, Father, nagkitay na dyan ni Father. Naghikog na niya akong anak. May gani, Father, mo pagbitay niya, nakasud ang akong asawa. Nakasud sa iyang kwarto. May pagbitay. So, naluwas ra. Father, kung wa pa kasud ang akong asawa, Father, na late lang siya kung sa kaminuto, Father, or pila ka second, patay na akong anak, Father. So, naluoy ko. Sa mabasa mo yung mga anak. Sa Father, nalingkod. Jadong, istorya ta, kami nanduha. Sa problema dong, nasuko ka mama ni mo, nasuko ka papa ni mo. So, wala, Father. Anong hikog man ka? Wa, may plano maghikog, Father. May plano nga, nagbitay na ka. Father, wa lagi ko kay bao. Wa kay bao? Wa ka makak? Lumakak mo kunin mo, Father, pare man ka. Nakulbaan gani ko, kantod karong Father, maghuna-huna. Nganong nahimo tunako. Father, kami tibok pamilya, Father, Berni Santo to, Father. Adlaw sa Berni Santo.
nagtanaw ni og passion of the Christ. Wa ko'y plano, Father, maghiko. Sinay tabudong, pagsud mo sa imong kwarto. Nawa ko, Father, pagsud ako sa kwarto ko, nawa ko. Infested ang iyang kwarto. Infested meaning, dunay mga demonyo sud sa kwarto, tiawan. Nya kung inan ang pulis, Sir, ato ning i-deliverance si mong anak. Nya, duda ko walking possess. Mastorya ni mo, conscious kayo? Maka-response siya sa akong mga pangutana. Ngayon ko, pero na ko madaya video. Pero na ko ipipila ka video, ako ipakita ninyo. Ano tabo mo kaiksunan? Bato i-deliverance. Ikaw sa police nga. Saan ang walking possess, Father? May mga yawa sud si mong anak. Iwa mo siya kaybaw. Imagine ka, magpagkamatay ka niya, waka kaybaw. Sa, mo ba, Father? Tinuod din ng anak, Father? Kita ka ron. Dito bisa sa pabinto. Pag sugod lang ako, the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Nahibaw na mangyawa nga i-deliverance siya. Ang first sa simbahan, kanang ordinary nga book ni Father Sikia, kanang deliverance handbook. Ibaw mo, kung inyo nang gamiton, dagay kay mang react. Niya daghantang maluwas. Because of that prayer. Ano ito po, makiksunan? Parting naghanang demonyo sud sa lawas sa bata. Nawa ng bata pinakusganan na, singgit og taman, ingon gud ang amahan. Father, karon pa ko kita ani ba? Siya nga, ay rakadlok. Ang iyang mga anak, naratol naman, o relax ra. Balik-balikan rin nyo ang I believe in God, niya magrosaryo ta. Kaya usang oras na kung nagampo, o pagkapon mo gawas ang yawa. Ang strategy na ko, ana, basta dugay mo gawas, magrosaryo may. Pag rosaryo na mo, kita tanan magrosaryo ta, itong pangayoon sa Malabirhen, yatabangan ta niya, kaya di man kabalibad si Jesus, ito Ginoo, kung muhangyo na ang atong mahal na inahan. Ibaw mo, pag deliverance na mo, dyan na ni Kuan, patre? Ano ni Udyo? Dana? Okay. Para madungong ninyo ang Kuan. Pag deliverance na ko sa iya anak niya, pag rosaryo na mo, pagkanta na mo, Salve Regina, Mate Meser, suka siya. Naabig suka. Inadaganan siyang nasuka. Pag human nagsuka, naulian siya. Ma, anas akong lawas mo, oy. Asa ta? Ma, saan yung lugar, ma? Siya nga, ma, asa dita? Sa doon natan na sa office ni Father Darwin. Siya nag-usam po ta din eh. Nag-usam po ta din eh. Ha? Doon. Naghanang yawa, sud si mong lawas. Unya, wala naman kumanto sila balay. Diba mo sa empower na ko? Ang tatay. Nya, i-prepare imong kagalingon, i-renounce ni mo imong occult involvement, ikay deliverance sa kwarto sa inyong anak. Pag deliverance nila silang kwarto, react ang bata. Na kami nagpuyo diha! Ayaw na! Ana, ang nag-deliverance ay yarang. Kung ikay mo-deliverance, exhausted ta. Ato empower ang head of the family. Amen? Oh, ato empower mo na itong itabo unyang gabi ato empower ang mga laygo. Unya, by virtue of their baptism, kung ilang i-deliverance, ilang ra pong family circle. Okay? Unless kung member ka sa team, diocese, deliverance team, pwede ka makahimo og intercessory prayer para sa mga to sa office. Nagkita mi sa bagulang sa police, pati na nalipaya. Ano man, wala na gibati kay ang anak dai niya, magsud niya atong maglain siya, magbukat yang lawas. So kung ma-empower na to ang mga pari, itong mga parokyano, daghantang maluwas nga padung mag-suicide. Imagine ka, honest yun siya ingon, wa ko'y plano, Father, maghingog. Ang problema na day, infested ang balay. So, anong pangutana? Nganong ma-infested ang balay? Nganong matiawan ang balay? Okay? Dunay, inigtukod, magpadugo ta. Manawag mong albularyo. No? Ay, tanawar ko ning atong kuan. No? Tanawan niya itong lugar na ba'y namuyo din ng white bleeding ito. May atong kuanon. No? So, maghalad-halad po mo.
Magkuan mo itom puti nga manok, puti nga baboy. Muna himuon sa atong mga katigulangan. Unya, dunay bag-ong sakyanan, padugo. Pagan man ang practices. Unya, mag-birthday, magpadugo po. Oh, pinagi sa dugo sa sunoy. No? Yeah. Dugo ni sunoy nagluwas na to. Dugo ni Kristo. No? Yet, masyak lang mo kung ato ning ma-practice bitaw, daghan kita matabangan. Na mga parokya, akong classmate tum ko sa Tutuan, pag human akong talk, puno kayong simbahan. Ingon ko to mga pare nga, Pader, kining ministriha mo nagipangita sa simbahan. Magpatawag tag PEC, mag-formation ta, wa joy mo tambong. Kini Pader, sos, imagine ka, dito sa Upon, puno ko ang simbahan niya, dito sa gawas, mura na sa pontifical mass, nang gitindog ang mga tao, ang ganon sud sa simbahan, mo sa ginaganon sud, gawas sa simbahan. Hindi na to makita ba ang kauhaw sa mga tao ni ini nga ministry? Ibaw mo, sa Italy, doon ay 300,000 ka-occult practitioners. 300,000. Matod pa ni Father Amor. Professional na sila dito. Ganun na sila ay kuan, kining tax. Unya, ang exorcist, usa ka buok. Unya, ang mga pare, pila ka libo, putang na to, 3,000 ka mga pare. Kaya di pa jud sa deliverance. Wala mga tao, tuwa, hakot dito. Say, tagwali-wali diri, wala yung manimba. Abi ninyo, 1st, 2nd, 3rd century, gano'n na-converted ang Europe, different continents, because of the ministry of healing, deliverance, and exorcism. Gano'ng nangawa na ron? Wa na tay. Wa na ning ministry ha. Ground zero na. Kaya kung mabalik din na to, ang mga tao magpangita. Ang mga tao may moduol sa simbahan. Ug maunay akong kasinatian karon. Sa office kagahapon, doon ay more than 300 ka mga tao. Or almost 300. Ako nang sirad-an ang office. Ano man di na nako matabag pa kung bisa. Uy, alas 10 na. Manira na may alas 10. Pero puno gahapon ang office. Alas 5 sa kadlawon, alas 3 sa kadlawon. Dahil laing lugar. Kung mauman ni ang nahitabo ni Kristo sa Ebanghelyo. Kung ato ni iya, paambit kami ni tao, wala na problema atong parokya. Bisa pag-project ninyo sa parokya, wala na problema. Kaya mga tao, masatisfy. Ang ilang gipangita, nga kaayuhan, naa sa simbahan. Ay mo kalimot sa Ginoo ni Kristo, panglakaw ka mo, isangyaw ninyong maing balita, ayuhan ninyo tanang mga masakiton. Nabi sa gospel. Kaya kisa na may non-healer ron, albularyo di na pare. Suway lang. Suway lang na imong pamilya. Suway naghatag sa sacrament. Sacrament of confession. Mo nang panahon ni Padre Pio, daghan king nangaayo, mga even natural illness gani. Because of the sacrament of confession. Nangaayo tungod sa sacrament of confession. Yakitang tanan makahatag mo na. Ang laygo di man kahatag na. Una nga ang pari, all priests are healers. Una na mo doon ako, mingon ako nga, Father, i-heal ko. Go to your priest. Receive the Eucharist. Receive the confession. Because it is a sacrament of healing. Anointing of the sick. Diya, gifted ka, Father. All priests are gifted. Sa may atong theme, sa 500 years na to, isip Christianity, sa tibok Pilipinas, gifted to give. Ningon tong parokyano na ko, Father, powerful ditong lulo ni mo ba? Siya nga naman, ipasa ni mo. Inang pagtuon ko, albularyo mo ko. Ako nga, excuse me, ate. Ang akong gahom dinigi ka ni lulo. Kanang pasapasa ba? Occult man na. Ang akong gahom, because of the sacrament, it is from Jesus. I am baptized. I received the sacrament of confirmation. I received the sacrament of confession. I received the Eucharist. I received an ordination. It is from Jesus. Dili ni gahom gikan sa akong lolo. Hindi albularyo akong lolo ate.
Di tambalan akong lulo. Kaya tuo mo siya, imagine ka makaayo. Abi ninyo, healing without sacrament is lacking. Healing, deliverance without sacrament is nothing. Kung namingon si Kristo sa Ebanghelyo, dili tanan, nagtawag ka na ko Ginoo, Ginoo, makasunod sa langit. Lord, kayo may pasakiton, si mo nga. Naghinginin, nagyawa, si mo nga. Ipahawa ko, okay lang ninyo. Because they never promote the sacrament of Jesus. Jesus is the one who instituted the sacrament. Diba? Why we never promote the sacrament? Let us promote the priesthood of Jesus. Luke chapter 17 verse 14. Go to your priest. Si Kristo may ningon, anak. Go to your priest. Pwede naman tumingon si Kristo nga. Ay na mag-atos pare. Ako bito'y Ginoo. No? Humble kay Kristo ba? Doon na gani pare, maghiling-hiling niya. Ito na sentro niya. Delikado na. Uy. Maghiling-hiling ka dito. Cash out, cash out, cash out, cash out. Natumba. Delikado na. Na mag-speaking in tongue. Delikado gapo na. Na-focus mo sa gift of tongue. O niya, daghan naman na sa mga religious organization na to. Yan, dahil na mga tumba. Ibaw mo, it is Pentecostalism. It is not Catholicism. Ang healing na authentic is in the sacrament. All priests are healers. Amen. Una nga, ay manuul ako mga panatik kayo, no, Adir, no, i-heal ko, go to the sacrament. Receive the Eucharist. Eucharist is the source of healing. Go to your priest. Kamong nangasakit, yan ang nangasakit mo, sira mong kalawat, ay kumpisal. Kumpisal po taon mong panagsa, oy. Nya, examine your conscience. Kung sa 1 Corinto 11:27, na nangalawat ninyo, kasi kalawat, way kumpisal, way examination of conscience, inyong isilitan ninyong kagalingon, sacrilege. O tungod ni ini, nangaluya mo. Inyong isilutan yung kagalingon. Tulo ang silot. Nangaluya mo. Ikaduha, nangasakit. Ikatulo, nangamatay. Ug mo ni nahitabo sa to parokya mo nang gisugo niya mga pari, panglakaw kamo, banhawa ninyo ang mga patay. Spiritual dead. Simba, way kalawat-kalawat, way kumpisang-kumpisang. Mo na nangasakit ni sila. Ya kung muhatag panahon sa pagpakumpisal, daghan ang maayo. Daghang maayo. Daghang maayo. All priests are healers. Amen? Bisag doon na may regular confession lang, every week, puli-puli, daghang maayo, anak. Ya kung masabtan na sa mga tao, iba mo kagahapon, almost 300 ang nangumpisal lang ko. Ako rin nagpakumpisa. Almost 300. Unya, mamalik sila dito. Father, gagabi din ni balik. Gikag Mindanao. Si Father, kaming duha, Father, nakistorya kay, di na ako makistorya tumus kadaghan sa mga tao. Father, kadito lang tayo, Father. Kami, Father, 6 years na minasakit. Anak siya. Ibalik ng Jud minimo karon. Ano man, anong balik pa man mo? Magpasalamat. Father, wa may finding sa doktor for 6 years kaming duha. Curse man. Para. Ya, Father, ibalit lang mi diri, completely healed naming duha. Kagabi pa na. No? Kagabi pa. Magtiayon. Hurot ilang kwarta. Yan, daghan man kayong pangaparokyanong nang arang-arangan unta. Yan nga hurot ilang kwarta tungod sa mga operasyon. Ya, kung ato ng tambalan, idiad ko na sa simbahan. Tinood. Tinood. Gano'n man, pasalamat man sila. Nahurot ko rin. Nakoy, example ninyo karon. Gikag Diocese of Butuan. Diocese of Butuan. For 12 years. Mag-ana, no? Itom ang iyang pintal sa iyang kwarto. Itom tanan iyang sarina. Itom tanan. Ang iyang bag, itom. Iyang underwear, itom. Iyang tanan. Mag-ana siya. Sign. Demonic sign. Di ni mo masturya. Magsira siya duko. Di na siya kapasa for 6 years.
taga-diocese o Butuan. Sila, binifactor sa seminaryo, binifactor sa diocese. Pero tungod sa sakit silang anak, napurdoy yun sila. Financial crisis. Gidaan nila dito sa Bohol, Alois Ginoo, 95% healed na siya. Masturyan mo tarong, makakabasa na siya, upat ka ophthalmologist ilang giduulan, dako may gasto sila. Kaya ba mo sa gibutang na ko siyang mata, holy and exorcise oil o holy and exorcise water. Pag human, usal lang ka exorcism, nakabasa na siya. Nihila kaya mama o papa. O niya, kaya ba mo? Na aircon gud akong adoration chapel. Ingon siya nga, ato ng airconon pa kaya limuot kayo. Wag ko mangayo. Wag ko mangayo. No? Mangayo. Dito mo may deliver sa aircon kayo, electric fan na. Ato ng airconon pa no? Gano man, lipay kay sila. Ano man, ang ilang financial crisis na hinay-hinay na the soul. No? Nya dili lang usa, duha, tulo, kinadaghanan. Muna nga, dili lang si Monsignor ang gisugo, kita tanan dyan na. Ya kung ma-empower na to ang mga parokyano, dili na ta, kuan, na example, doon ay poses, mano na ninyo, ikatikais ninyo ang mamagpapa. Kaya mo, the best catechist is Satan. Kaya mo, the best catechist is Satan. Dihay, usak ka parokyan, dihay usak ka, pasyente na to, nga, natinga sila, hindi na magawa sa kwarto. Dito sila psychologist. Surrender ng psychologist. Surrender na. Ang hitabo, ilang gida dito sa office, normal kayong mata. Na negative na, ganahan ng maghikog, manay lamya kung kinabuhi, Father. Anak. Masturya na, 17 years old. Ako sa kinginan niya, dong, day kuan dong, day papel, bad paper. Day asa man na, Father? Day bullpen, isuwat ang akong isulti nimo. Sa may akong isuwat, Father? Jesus Christ. Letter J rin ang nasuwat. Letter J. Wala siya katiwas og suwat. Kalit na siya og reya. You're 17 demons in his body. Ang papa, palahubog kay papa ba na itudlo kita na siyawa. Ikaw, kalimutos nga siyang papa. Ngano na talpula. Ikaw talpulano. Nagduko man siya. Di ba siya asa dapat iya papa nagduko. Ikaw, ang yawa naman to. Talpulano. Tibaw ka, ini kahubog nimo, mawa ka. Nisud minimo. Nisud minimo. O niya, kibaw ka. Kanunay mimisod nimo, napan nagmahubog kag taman. Mawa ka si mong kagalingon. Siya, tinuod. O niya, tungod ato, nakatikais ang iyang papa. Kibaw mo ang iyang papa, kusog na kay magampo. Ya tungod atong maong posesyon na usab jud ang papa. No? Tigsimba na unya siya na may mo deliverance. Kay siya may mong pa-deliverance on. Imo ng anak. Ya, kami may mong paguagoon. No? So, makakita lang siya dito mag-deliverance. May anion ninyo dito sa inyong balay. Kita naman sila. Ay na mo kadlok. Singgit, ubalitad. Nya, completely liberated ang bata. Ningon na gutong, ilang balay po infested. Ningon, ikaraan man. Ningon gutong tatay kay 8 months man na-liberate ang bata. Na-liberate ang bata after 8 months. Kunya, sa process na mo, Father, parang magdi mo gawas ng yawa, Father. Mamalhin na lamig laing balay, Father. Sa ayaw. I-develop sa Ginoo sa inyong pamilya ang patience. Aram pagdali, Ginoo may makalayas, dili man kita. Importante, naghiusa na mo sa pag-ampo. Kaya karon kaluis Ginoo, ang ulitaon niyang anak, active kayo sa ministry. Di na siya mag-react. O niya, kibaw mo, ang gisultis, demonyo, o ni, lingaw kayo. Kaya doon na may ganag turak, angan sa demonyo. Turak! Niya, Bisaya si turak. Yan doon na po si Fastos. Si Fastos, Latin. Grabe kay maglinatin. Kusom, bubis. Basta, nindot kayo yung Latin dyan. Hindi siya kamamulatin. Ingon po si Turak, oy, Fastos, ay sig Latin-Latin da, wala sila kasapot. Siya sa unang mga adlaw, ano siya,
Ang mapagawas namo. Iya mo papa may nag-sig deliverance. Sa unang mga adlaw, ang mapagawas namo, mahadlok kayo kami sa kamot, sa kaparian. Nag-storytelling ang yawa. Sa unang mga adlaw, ang among hadlukan, ang kamot sa kaparian. Pero karon ang mga pare, mga bayot. Wala na ko magdaang yang actual nga kan. Pero karon ang mga pare, mga bayot, nanghadlok namo. Ano siya? Nanghadlok namo. No? O niya, nalingaw ko kay ang Paris priest dito, di man kumadto jud sa lugar. Akong patuon man jud ang pare. So, akong ingnan, ang tagtungod, di ko madto sa inyo ha, sis. Kay, di na ako matabang. Empower jud ako ang kinikanan. O ang pare. At ang pare dito, napabless lang sa balay. Huwag kalimutan ang pare, pusis yung anak. Ay, saba. Nga pusis imong anak. Ay, di na mo anha. So, ito na. Ingon na, Father, magpa-blessing magbalay. So, schedule lang. Ito na pare. At-trap na. Ingon ko pare, wala ni klaro ni pare Darwinan eh. Kay, para maka-experience jud mo. Kay daghan kayong hapit na kuas Ginoo pa jud ka-experience. Muna nga, ang nitabo, ground zero jud ang pare. Dito na, mag-blessing na ta. Ito, pusis. Okay, pag-pray na sa pare, madlok pa na holy water. Dito na, nag-react na. Parte ng wilda. Ang pare po, nung sab na. Sa Father, pusis bitaw na akong anak. Diyan, marunong ka mag-ingon. Diyan, nagsugod na og. Nagsugod na og. Kuan ang pare. Ya, human ako, uli. Una kong uli. Sa Father, ay uli, Father, kay nag-andam ba yan kong pagkaon. Kisa may mukhaon na to. Sa kaon lang ka, Father. Huwag ka mag-ingon nga na ay. Dito. Nabayot si Father. So, ang naitabo, nikaon ang pare dito. Pero akong team, akong gipa-assess dito. Akong team, gipada dito. Parang tabangan ng pare ba? Ngalay ko, ragod. So, nikaon ang pare dito. Ningon man ang proses. Dili ko mo gawas. Kung dili ang pare mo ampo sa amua. Ya, ang pare, nagkaon nito. Hadlukan ang maong pare. Mugawas lang, me. I-challenge siya wawa. Kung siya ang muampo na mo. Pare ito. Yan, idukul to him. Sa Father, iampui lang, Father. Idali raman ni mugawas. Kung okay ba na? Okay ba na? Dali ra jud ko gawas Father basta Paris priest. Nya unsaon po nako pagampo? Ikay gi-request sa yawa Father. Special request. Special request man. So, kini Father, so gigaidan ang pani sa akong team. Sige nila Father, i-pray Father. Sa mo rin i-pray, sa balik-balik na Father. Sige, namkaon sa tiwas. Sa kaya lagi na mo, Father. I-empower nila ang pare. Kaya, waman, tuloy seminaryo in town. Dito na siya. At tubang na siya. Yawa. Na. Sa, Father, ako lang kupot sa kuan. Guptan yung kuan. Sa kanya, Father, kuan. In the name of Jesus. Katawam ng yawa. Ha. Ning parian ni wa magstula. Ning ano yawa? Wa magka magstula. Nag-correction na. Nakalimot siya stula. Nagkulubaan lagi. So, gigaag stula sa, itong altar boy. Pag butang nyo sa stula, yan ang yawa. Pati na dyan mong hayaga. Nana ang salampate. Holy Spirit. Nanasad ang babae. Na may prayer nga. Intercession ni Mama Mary. Nga nasad ang babae. Mangkawas na ta. 5 minutes na nag-prayer. Naulian na.
isuka. Ano man, obedient kay nyawa, basta authority. Mas obedient pa sa inyong parokyano. No? Ato-ato rin na, ayan mong saba. O tinuod na. Eh, kaya may pare nanawag na ko. Isa, Father, tulo na may kauras na rin, nag-ampo, Father. Kasi nag-ampo. Amang katigis na, Father. Eh, ang sa'yo, may gibuhatin mo. Diyan na ako sa kwarto. Kaya kung doon ay bunyag, na pare. Kung doon ay kumpisal, na pare. Kung doon ay kumpirma, na pare. Kung doon ay misa, na pare. Kung mapusis na, asa ang pare. Ang naitabo, ako isang inan, Father. Ano yung buhaton ni mo, Father? Mag-bless of tubig using the ritual of the church. Ayan ang imong ritual. Ritual of the church. Yung maturture ang yawaan na. Niya kaduha, ang olive oil, i-bless. Kung kay olive oil, aka na lang imong anointing oil, gamita. Chrism oil, gamita. Yung maturture sila, anak. Diyan ako'y olive oil diri. Kana, i-bless na. O kanang rock salt, pag-bless, yung maturture man ang yawa, inig sablig di mong salt. Lingaw kayo. Ang yawa, inigana, deliverance ako. Ano nang kalingaw, pitik-pitikan ng salt? Init. Init, Darwin. Init, Darwin. Init. Di na malalim, Darwin. Init. Ano na, in the name of Jesus. Maluoy lagi ko sa yawa. Maluoy rin yawa. In the name of Jesus of Nazareth. Asa siya masakitan, salt imong gamiton. Kung masakitan siya sa holy unexorcised water, ang tubig imong, asa siya mo, grabe ang iyang reaksyon. May imong gamiton. Sa cross, ang cross imong i-gamit. Ang holy oil, pwede nimo i-cross sa iyang mga senses. Kung grabe ang iyang reaksyon, ang holy oil, imong gamiton. Kung mo react siya taman sa holy oil. Unsaon pag-mention imong sa nga na-torture naman siya, hoy, pa man mention akong sa po doon. One time, di ako gi-exercise. Di ba man dyan Lucas ninyo, nato no? Maunay pangutana sa mga pare dito sa diocese of Butan. Nya, Father, i-mention na itong sa ang kuna, ragod. Pero wa pa dyan ma-mention akong sa. Kita na makasasa man. One time, dihay usa ka altar boy. Altar boy ha? Akong altar boy? 6 serves. Nako, asa ko to asya. Yes, nahimo siyang convent boy. Unya, isa nga, Father, maulit ako sa balay. Pa siya kauyon sa kumbento. No? Parang lang sa Paris Cristo. Father, ganahan ko sa office ni mo, Father. Nadagan ng tao ng buyo dito. Saan to lang ko, Father? Wala naman ko'y mama. Ano ko'y, ang papa, broken family man ko, Father. Sige. Anto ka rito. Niya kada simana man ko mag-deliverance sa kong team. Sa mga nagpuyo dito. Niya siya, appeal na nako i-deliverance. So, pag-deliverance na ako, parting react. Ako ipakita ninyo. Ang hapak ko na. Kiring bata, gabi ini, na ako i-exercise. No? Mukaon na nig-unod. Mukaon na nig-unod. Kaya ganahan siya mukaon sa unod ug dugo. Unya, ang iyang kuan, iyang dikaon, kanang karni nga labas bitaw. Nag-anak na siya dito sa iyang, unang naguul ng ginikanan, gidadiha, perting react. Normal pa magkana. Kinaunhan. Itong altar boy, ako ipakita ninyo ha. Nihangyo dyan ang yawa nga, paunungon siya og rosaryo. Kaya ako naman siya giparosaryo kanunay, kodok. Ang rosaryo kag buntag, udto hapon ha. Okay, para matorture ang yawa. Kining bata, ako na kay improvement ron. Na? Kay series, sima sa rosaryo. Buntag, udto hapon, rosaryo jud. Ingon na yawa, ayun na siya paampua kay powerful kay nang bayhana na. No? Ayun na siya paampua sa inyong ginong inahan. Kay siya ray makapildi na mo. Grabe kayo sa Mama Mary jud. Samtang nag-exercise ko niya, ningon ang mga yawa siyang lawas, Darwin, ayaw na may i-exercise. Darwin, i-exercise pag ani minimo? Ay, power up ko kasi mong sa Darwin. Kaya ti na ni Ron. Ay, bawaan ako ni Ron. Naarabang ti, may bawa na dyan ni Ron. No? Alam mo, magtago na to, aning sa na to.
So, nitabo, ni kanta kog Salve Regina. Salve Regina, Mate Misericordiae, Vita, singgit siya taman. Ni piyong, ni singgit, nasakitan man siya sa prayer. Siya Darwin, dili na nako makita ang imong sa. Ganina nakita to na kung anong, ay, gitap-tapan. Gitap-tapan ni Maria Darwin. Pagkanta na kong Salve Regina. Ikaw, salamat, Mama Mary, na naaka. Grabe dyan si Mama Mary, oy. Amin nyo, maghilak ko kung kanang during exorcism na ko, maghilak ko. Kay, magrosaryo man ko, usas mga prayer na, ang rosaryo, maluhod ko, unya, magrosaryo, mingon gud ang yawa, Darwin, ni Ana, ang imong inahan. Ana, wa kaniya biyai, wa kaniya pasagdi. Di hilakot nimo because of her. Grabe na. Una kung palawman nato ang ministry sa exorcism, buhi kayo si Mama Mary uban nato. Una nga, ano, salig sa inyong kagalingon? Uy, salig mo sa Manang Birhen. Amen? Unya, less ang retaliation, na may retaliation, pero less lang siya kung before mo muhimo ani, inyong gi-renounce ang inyong mga occult attachment. Sa una, magpahabak ta sa una, itong lulo, i-appeal to, i-solemn renounce to ninyo at tubangan sa Blessed Tabernacle. Kung pisal ta, na dayon, luhod ta sa kuan, I renounce all the non-Catholic practices of my ancestors. Narito sa guide. Ang una ninyong buhaton, pwede mo mag-self-deliverance, pwede po mo pa-deliverance ni Monsignor, makatabang man na siya before mo muhimo sa deliverance. Ang ila yung doorway, maritalitag taman, kung di ni mo ma-renounce ang occult. Ang occult involvement. Katong altar boy nga kung ipakita ninyo, kuan to, ang iyang lulo banggitang albularyo sa among parokya, matay na. Ningon ang demonyo, ang nahigugmara niya, Father, di man mag-father ang yawa, Darwin Raman. Wa ka kadungog nga mag-father ang yawa during exorcism. Mo-address yun na ako, Darwin, ikaw Darwin, hilabtanon ka Darwin. Doon ako'y parokyano nga nabuntis sa engkanto. No? 9 months na yang tiyan. Ano, no? Member sa choir. Nako sa parokya. Dito sila doktor, ipa-ultrasound, why sod ang tiyan? Mulihok ang bata sa tiyan. Saan man ninyo, be? Manay gitawag spirit of incubus. Kung babae ang biktima, incubus na. Kung lalaki ang biktima, succubus. Na kung tiguang ang engkanto, spirit of nicupus. Tiguang naman. Tiguang naman. Pero binuang na ito kay katulo, ha? Kining incubus, mga spirit ni nga mo manifest as male form. Kung makigrelasyon. O kining akong parokyano, active kaayo sa simbahan. Dito sila, nagpa-ultrasound sila 3 times. Ingon ng doktor, dili ka buntis. Nya unsa man ning nagkaklaro ning buntis ko, dok, baw, unsa nang itubo ang imong kuan. Pa-check po sila, wa may cancer, normal man tanan. So niadto sila sa office. Active din sa parokya, ha? Active kina sa parokya. Ang iyang lula, albularyo. Grabe na. Ako man yan tiyan, 9 months. Pagbutang na ko holy oil, pag una na mo encounter, ato lang ni butang nga holy oil, sisa. Dihaya family, kita. Pagbutang na suko, Darwin, ni anasaka. Darwin, katong ubang pare, nga imong gipulihan, pag umami nag-reshuffling, mga buutan to, Darwin. Ikaw, Darwin, maldito ka. Ano na, maldito naman ko? No. Kay, wa, dyan papahawa ato mga pariya to. Kunang buutan, kita mga pariya. Ikaw, Darwin, ka, hilabtanan! Amo na baya, ilang kaliwatan, Darwin. Sulti dyan na. Sulti. Ang gaplasan. Ko, diin ka nagpuyo. Naa siyang katre.
Nasa silang bahay. So, niya ko sa bahay, nagbisa dyan ko, basta poses, parokyano naman ako. Nagbisa ko, kay parokyano na ako, pero atong na yung parokya, ang pari akong kaanon, pamisahon. Pero di ka po na ako paibawon, inalang nga ako, kinahanglan mamisahan. No? Diyan ko may patay, inalang kinahanglan mamisahan. No? Madong pari dito, kakita na mo, coach, pati Darwin ba? Among jutaan eh. Ya katong pari bitaw na kuan na-empower jud siya. Daghan kayong mga pari ron sa Diocese of Tagbilaran mag-deliverance na. No. Kaya naman, they are empowered by the teaching, by the power of Jesus. Because of the sacrament. Diyan nitabo aning kuan, ang adto nako dito, akong adto yang katre, akong ibutangan og salt. Darwin, pag-ausa na lang may anak namin ang kahoy. Kung imo may pahalayaso na niyang katre, anak may ng kahoy. Pero kahoy, silingan na po. Go to the foot of the cross of Jesus and never return again. And go to the foot of Jesus, meaning ang Ginoo ray magbuot sa kanya imbuta. Go to the foot of the cross of Jesus. Muna sa ritual. In the name of Jesus. Kaya na simple nga prayer. In the name of Jesus of Nazareth. Singgit na sila na. Through tremendous power as God, and His most powerful and salvific name, I rebuke. Refuge it. Hinayran mong tingog. Hindi mo rin ipadungog sa iyang dunggan. Hindi na kinalan mo, singgit ka. In the name of Jesus, I rebuke, refugiate, bind, and cast out niya. Itong cross, kurog na sila na. Ano itabo niya? Kalois Ginoo, ni-series na to, pating suka, isulim na ko, exercise. Karon, 9 months siyang magregla. Nihiyos ang tiyan, hiyos ang tiyan ron, ibalik na iyang monthly period. Normal na iya tiyan. Kaya kung mawa ni ang ministry sa deliverance and exorcism sa ato nga diocese, mo flourish ang mga albularyo. Kaya ito man sila, maadto sa albularyo. Una nga, dahol, unya ang iyang igsuon nga born again, nakakita man. Sa kuyawa, di kahon sa katoliko, no? Nibalik og katoliko. Nya pag deliverance nako, pastilan, walking possess pod ang maong nibalhin og born again. Nya ang doorway mao gapon iyang lula. Nya dito sa born again kay mag-speaking in tongue man sila. Oy tinuod ni dunay gift of tongue ha. Pero sa gisulti sa Pablo. Oni ang Catholic teaching. Ako basahon ha sa 1 Corinto dunay gift of tongue. Tinuodhan na gift of tongue. Pero dili tanan gaan niya gift of tongue. 2 or 3 lang. Pero kung ang tanan na gani mag-gift of tongue, oy delikado na Pentecostalism na siya. Dili na siya Catholicism. Na sa 1 Corinto 14, 1 Corinto 14. Ningon si San Pablo. Kay doon na may gift of tongue si San Pablo. Pero ang gift of tongue di ay pagpalig-on sa kaugalingon. Dili sa simbahan. Ang makapalig-on sa simbahan, ang pagtulunan, ang mensahe o pagtulunan sa simbahan. Muna yung makapalig-on sa simbahan. Akong basahon, ningon San Pablo, sa 14, 21, God says in the law, sa 22, yet imagine that the whole church is gathered together and all speak in tongues. Tanan jud magsulti speak in tongues. When unbelievers and uninformed people enter, what will they think? That you are crazy. Mga buang-buang mo. Kung ang tanan na pod mag-speaking in tongues. Chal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 a. Kung doon ay musulod, nga dili matuuhon, dili kasabot na to. Mayroon sila, pinangabuang mo. Mo ni sulti sa Pablo ha? Yet, instead, suppose that each of you speaks as a prophet. As soon as unbelievers speak the message of God. Nalaing hubad na niya, speak the message of God. Ang pagtulon as Ginoo. As soon as unbeliever enters, all of you call him to account and disclose his most secret thinking. Then falling on his face,
he would be urged to worship God and declare that God is truly among you. So kung ang pagtulunan niya masabtan atong isulti, hindi na kang makonvert. Kung mag-speaking in tongue ta, mingon sila, nangabuang naman tao no? Mingon siya, what then shall we conclude, brothers? When you gather, each of you can take part with a song, a teaching, a revelation, or speaking in tongue, or interpreting what has been said in tongue. Sa ito pa kung dunay mag-speaking in tongue, ipa-interpret yun. Okay? Padayon ta. So dunay speaking in tongue nga tinuod. Lingon siya, are you going to speak in tongues? Let 2 or 3 at most. Kinsa ray pasultiyon San Pablo? 2 or 3. So may natabo ron ang tanan naman. Hoy. Mo ni Catholic teachings, 2 or 3 ra. Kaya naman, ang gift of tongue day, extraordinary gift. Masa ang gift of tongue? Extraordinary gift. Dili siya ordinary. It should be given by God. Dili ato tinguhaon. Kaya Ginoo may mahatag na. Ingat siya, let 2 or 3 at most speak. It's in turn. Dili pod magdungan. Banos-banos. Isa may netabo ron? Oy, dungan man tanan. Yan human nag-speaking intang, uban nag-speaking intang gapon. Di ba mo kanang wa mahuman? Walking possessed na siya. Okay? Dihay taga Malaysia, anak sa kuha karon lang ning si Manaha, taga Malaysia ni adto sa kuha, ang iyang anak di ay nisamot ka worse. Kay dunay pare dito nga niadto sa ilaha, unya nagdaog kuan, grupo, unya ang iyang anak walking possessed man. Nag-speaking intang sila dito, chalalalalalalalala. Samot ka worse, na hospital good ang iyang anak. Unya, ang doktor ni, kuan na jud nga, di wala may mahimo na imong anak, nagniwang, ni taas. Yan si magsunod sila sa punto por punto, na-empower sila. So, nag-prepare sila kaugalingon, sila'y nag-deliverance. Nanambok na iyang anak ron. No? Dako na kay kausaban iyang anak ron. Ang iyara family may nag-deliverance. No? Unya ako na silang inan nga, beware anang speaking in tongue. Kaya na authentic jud. Duha or tulo lang. Og di jud sila magdungan og sulti. Muna'y Catholic teaching. Ang Pentecostal teaching, kitang tanan. I-invite ang tanan. Oh, sige. Ay, dila ni mo. Oh, mag-workshop pa. Sayop man na. Kay extraordinary gift. Pananglitan, workshopan din ang extraordinary gift. Na-workshop ang uban, anak. Before ta mag-seminar, okay, anak mo dila ha. Nya human na mapurma na kuan language. Unya, ang extraordinary gift ay dili nato kuan, dili nato kining workshopan. Example, ang extraordinary gift stigmata ni Padre Pio. Extraordinary gift man ang stigmata. Mao sa ang speaking in tongue. Pananglitan mo yun, kitang tanan din recollection man ta. Mag-workshop taron. Okay, parang natay stigmata. Ang una tong gamiton, magdamog martilyo. Unya, pagdapon mo glansang, kay mag-workshop man ta. Kay, kailangan naman tayo natay extraordinary gift. Dili ingon ana. Ang extraordinary gift is given by God Himself. Dili nimo tinguhaon. Kay imong tinguhaon, it is already a pride. Okay? So, dapat ko ipakita ninyo, kiring usa, babae man itong, kuan, mo ito incubus. Kini siya succubus. Lalaki. Ang tail na nilutaw na. No? Giduot pa niya. Pero naulian na po ni. Diba po sila nakasal. Kunya, tungod sa maong hitabo, dito na sila naka-appreciate sa sacrament. Completely liberated na po after sa kasal. Kunya, akong ipakasal, ang ilang pare, nag-react man, naka-deliverance ang pare. Ingon ko pare, angin-angin, yun mo pati Darwin ba? Kaya dito sila ka-realize, unsa ka powerful di ang pare. No? Dakoy, kuan, kining, nalingaw ka itong
share sa kani iyang paris-pris ani. Siya nag-deliverance ani. Di mag series na namo og deliverance na ulian na siya. Hantod karon. Completely liberated na. Unya na united na po sila kada Domingo na sila simba. So daghan na mo simba sa parokya. Dili lang ang mga poses kundi makatikais naman sila kay ma-empower naman ang mga tao. Imagine ka mga ordinaryong laiko na. Kung ako rang usa jud sa office, dili na ko matapang. Kinadaghanan jud. Kagahapon is almost 300 ang bisita nako. Kita mo sa post nako sa Facebook, almost 300 ka mga tao. Di man sila tanan poses pero nakatikais na to. Ya, usahay kaya example ang 300 ka book na ipuan na mang react. Makakita gud sila kay kung nay mo react ka na ato mang isuden sa private room. So na ang team dito mag-pray unya Luis Ginoo nag-abang radyo ko og lugar, nag-abang kog balay kay gamay ra man kay lugar ang kumbento. Do ka balay nagyabangan nato ron. Ya Luis Ginoo i-bless you taron kay nay nihatag sa diocese og 1 hectare for permanent office of healing, deliverance, and exorcism. So, 3 nami ka-exorcise sa Diocese of Tagbilaran. So, kami ang most numbered exorcist sa Tibok Pilipinas. Kaya pinakadaghan, 7 man dito sa Nueva Ecija. Kaya karon kay 3 naman ang Diocese of Tagbilaran. Pero, no need na mahimo kang exorcist. Basta pare ka, pwede ka ka-deliverance. By virtue of your ordination. Okay? Unya, iba mo ang nag-donate sa 1 hectare, hindot kayo silang experience. Kaya tag-iya din subdivision. Kauban ganyan ako yaban na, Ate Sheila, o tag-iya to, nyor. Ako kontak ni Monsignor. Unya, ang hitabo, nasakit si Ate Sheila. Ayan sakit, may finding sa doktor. Libo-libo na ang ilang kuan. Sugod pag-develop nila sa maong lugar, 8 hectares man na, subdivision. Unya, sugod pag-develop nila sa lugar. Nagkasakit sila. Hasta ang pinaka-worst si Ate Sheila. Dito na sila mga expert. Sakit yan tiyan. Why finding sa doktor? Unya, ang ibuhat nila, nagpadugo sila. Dito ng mga 30 mil sa gasto nila sa albularyo. Kay, paan man, gikan man o kining, gikan og Cebu. Padug puhol. Padugo sila sa mga giharas man. Hayrak man dyan ang mga yawa to dito. Hastang albularyo, giharas man. Yung albularyo. Yawa dyan yung yawaan eh. No. So, ang nahitabo, inigbuldos sa kuan, inigbuldos sa ng kuan bitaw ng mga karaan nga akasya, kailan namang hawanon. Pagbuldos nila, serbatuan sila. Ang driver sa bakho, pag ang watchman na duha, serbatuan niya maglisod og ginawa. Sila dyan duha. O ninaog sila nanagan. Niingon din sila sa ilang amo, Sir, matay mo balik pa mining lugar kadagang i-develop na itong subdivision. Nga no, aning iserbatuan mi, Sir. Huwag sakyanan. May mingaw mo kayo. May bukid man. Muna nga, ni-contact na nato sa team. Sila family. Pag ato nila sa team, ang iyang watchman walking possess. Inikuyog bang pong albularyo? Kung nagpadugo ba? Dito sila sa deliverance room. Aircon man. Ang albularyo. Kaya man kibaw ang akong kauban, si Father Salon, ang kauban ako exorcist, pa siya kibaw nga, nikuyog ang albularyo. Siya sige, pag-ampot na mag-rosaryo diha. So, ang albularyo, grabe, singot. Perti bang aircon na. Dati nga si Father Salon, karila ito i-pray, dili na ning usa. Oo man ito yung albularyo, sige paningot. Perting paningot yun. Sinarsa? Mabay? Ako nang nag-react sa holy oil. Nabilin akong holy oil. Parelaksa sa na diha. Actual dyan ni Ron. So, ang naitabo, pangayilag holy oil dito rong, ito nila ni Kuya. Nagkuhan ako, ani, mo na magdakog team, o magtukok kay, na mang react. Unang team ni mag-ari, dito ko sa magong sa tubig, dito sa Buanga ba?
dihay usa ka lalaki dito, giingnan ko, "Hey, Lom Darwin!" Puses man di ay. So pag abot dito, gi-exercise sila. Ningon din, "Nganong ni anak si Darwin? They are my people." Katong taga-Sambuanga, "They are my people." Iyan na pong sultias kamaturan. Maturture na po may. Kaya ang yawa, mahadlok sa kamaturan. Nang namubasa ka gospel, kisi-kisi na. Nang ang gospel ron, mauni, "Sayo na!" Signa na po ng gospel, dyan. No? Tanawa na sa akong post. Imagine na, nag-talk na ta, mag-react na sila. Ganuman, ganun mahadlok ang yawa. Nako'y knowledge. Bisag kanang mga talk nako, di ko mo pag unwanting of senses, kamang react man. O sakit ila, wala nga, nindot kaayo, nandunan na tayo team. May power po nato ang mga pari, may power nato ato family. Dili na mo, kapoy, di na mo exhausted. Kaya kung ikaw ra usang exercise, kay mo deliverance, napakay misa, napakay hilog. So sa nitabo na ko, makahilog gapong ko. Makalakaw-lakaw gapong ko. Maka-enjoy ka. Inom gapog tuba. Inom gapog San Miguel Beer. No? Yan naman, balance sa kinabuhi. Kaya kung di mo empower ang mga tao, ma-exhausted ka. Pananglitan sa parokya ninyo, mag-empower kag team, kanang spiritually matured. Unya, doon na sound teaching sa simbahan. Kaya siya ma-empower na nimo, bisag 2 or 3 lang. Relax kay ka sa parokya. Or, doon ay manawag nimo, poses. Kasi, rescue sa mo dito. Tudluin ninyong ginikanan. Ikaw rin tig-bless og sacramentals. Pakumpisal na ko. So, daghantag matabangan. So, ang atong solution ani, empowerment. Dili mag-focus na to. Tanawag ito ako ipang pakita ninyo, mga laygo man to. Kaya kung ako ato, kaya ba mo, mga CFD to, Catholic Faith Defender. Kaya ka naman kung mga CFD, busy kay merkado, kaya mga CFD, kung nagnapo ka, sound system, ano bang handi, magtabi rin na sila sa merkado. Sus, nangawa ang mga pastor, nangawa ang mga pastor. Nagsakay man ang CFD o ang pastor, wakay bawo ang pastor, ng CFD ang katapat, nagsakay dito sa bus ba to or multicab. Duha ka pastor, pre, lugi atong kuan din lugi atong kalaki aning tas buhol kay daghang ang CFD. Ang CFD kung ma-empower na to, tong suportaan na God. Payaw-yawa na, pagkanaan na, pagkasulinahi na, lipay na. Yung magwali na des merkado, about Mama Mary, about apologetics, di na good kawali ang pastor dito. Nga naman, ang driver sa habal-habal, mangutan naman pastor, dali pastor, no. Pinamkat-o na sila sa market preaching. Unya sa market preaching sad, ang ako mga CFD, puro mga batanon. Ang mga CFD, puro mga batanon. Sa una, kuha pa ko mag-market preaching. Sa una, ang among seminar adto sa kuan, adto sa mga kapilya, sa may manood dito, mga literate cluster. Gumanggawas ta. Pagpanggawas na mo, mga batanon nga CFD ang na-train na to, na-inspire. No? Kung nakikita mo ito, kasi karan ako mga deliverance ministers, mga CFD report. Sound naman ang teaching. No? So, na mang react, normal ra na. Gano man, talawan kay yawa. Imagine na, tawa pa ta mag-pray, ni-react na. Yung anak, talawan ang yawa. Ya, kita po, liwat po tas yawa. No? Untro po, talawan. Pero, kung ma-empowered, daghan kita matabangan. Sa inyong parokya, doon na lang mo i-train. Willing kayo mo train dito sa ato team. Yan na natin na-train sa Cebu. Daghan kayo sila. Manto lang mo visit. Ikatikais na to. Dayon, i-actual pa dyan na to. So, nag-abot nila sa kuan, hindi na sila ma-shock. Ma-prepare po na to sila. Kaya kinahanglan man, ang team ma-renounce nila ang tanang occult involvement nila. Kaya kung doon ay kauban niyo sa team, nyawa nila gi-renounce ang iyang occult, maritalitsyag taman. Pero ma-renounce niya, hindi katandog ni mong yawa. Nothing will harm us. Amen? So, pamay akong mapakita ninyo diri, ha? Akatong satanista. Kading satanista, mga kaigsunan, ang igsunan kong mga pare, kining maong satanista,
Dating daan po ni, satanista. Idol niya si Eliseo Soriano. Iyang giingnan akong amigo kauban. Kanang cross ninyo, iya siyawa na. Ingon po ako, kauban si Brad Jando. Kung iya ni siyawa, gano'n ang mga pusis, mapasok man ani. Ingon siya nga, pahikapa ko ba? Paghikap dun niya, iyang gilabay ang cross, kay napasok siya sa cross. Siya ganun init man na. Siya init, imo mong gilabay. Siya, there's something wrong ni mo. Iyang ikuha ni Jando pagbalik ang cross. So, wala lagi ka mapasok. Siya, usap ko hikap. Paghikap, pasok ko kapon. Kay member de sa Satanism. Naghimo sila blood compact with Satan dito sa sugpo. Pero parokyano nako sa luon. So, nahitabo, kining mao nga batanon, nawa siya siyang kaugalingon. Sige sa himo og krimen. Kanunay siya mapriso. Halos kada simana siya mapriso. Mangawat og manok. Labad kay siya sa kapitan. Labad kay siya sa mayor. Yung anak ka, kuan na nakapatay na pud siya. Iyang grupo. Nya, makagawas man, kay minor de edad man, 17 years old. Yung mama, naghilak na sa kong atubangan, tabangi ko, Father. So, una nga, tungod atong pagkapasok niya sa cross, una to'y among kuan nga, yaras ni mataan ni. Ang iyang mga igsuon, wala na magpuyo silang balay. Tuwa na siyang lula. Siya na lang usa, kaya di man masabtan siya. Mukalit siya kawa, siyang kaugalingon, manggukod og sundang. Imagine ka. Yung anak ka, parang buang ba? Pero, sa dihang gi-exercise na to, mo ni nahitabo ni Tuana. Kung nga pa na mo, kuriti mo, saka na. Sa akong team, dito sila sa balay, ni Saka jod. Abot na sa, nabiyang, singa na ni? Isame. Sa Father, unsa ko naman nina mo? Sa, ayun na panaog. Libre na plite. Basta mupakita na ganig external power ang yawa, meaning anak, grabe na yung kahadlok. Namulutaw na bitaw siya? Meaning anak, grabe na yung kahadlok. Na magpakita ninyo nga putol ugo, akong parokyano, Father, naiputol, pare, dito putol ugo. Sa ganong nidagan man ka? Siya, nidagan ko, Father, kinahadlok ko, balik ka to din, balik ka. Yung saan man ako, pangutan, ag-asa yung o. Imo to gipangutan na asa yang Ana gani basta ingon na grabe kayo basta mahadlok ang nyawa grabe ang kadlok. Ang iya yung paagi mo bitaw nang mupaak siya sa tikod sa babae, magpatalikod siya, kitalawan siya, di siya katubang sa atoa. Unang si Monsignor Rosete, ibaw mo, nay time mag-deliverance siya, ang puses iyang patabangog sa amin. Kaya gano, dili mo tanaw ang yawa sa atong dagway. Yan naman, we are created in the image and likeness of God. Grabe, no? Una nga, dala mo sa amin. Mabuta ni sulti ni Monsignor Rosete. Tanawa ko na yung paan ni Monsignor Rosete. Very pastoral na yung paan. Yung sa yung presentation sa mga exorcist, mura mag-spiritually elite training koan. Hadlo kaayo. Pero ang yawa, raba? I encountered Lucifer many times. Kanang 7 capital sins, do you anak dunay 7 unclean spirits. Sa pride si Lucifer, sa anger si Satan, sa lust si Asmodeus, envy si Leviathan, gluttony si Beelzebul, avarice, greed si Mammon, sloth si Belphegor. So, kumplito na sila. Wapan ako, kaya kay mga video, more than 300 videos na ni. Honestly, sila si Jessica Soho, sila si Corina Sanchez, si nagpamisita na ko. More than 20 times siguro, kailan ko interviewon. Ilang magpaon ng video. Dili pwede. Dili pwede. Manang, doon ako'y mag-post ko og video, dili ko pakita. Ug now, ang tuyo ra nako ana, aron makahibaw ta nga naiyawa jud. Nya hadlok jud kaayo sa prayer sa simbahan. Na ganin inda ako sa, mabuhay ta mag-pray.
Ano man, because Satan is afraid of the exorcist. Bisa ko gihimo ang exorcist. One time nagtalk ko dito sa Kapitol. Ang usa ka babae, sig kasuko nako. Yan tapad. Kinadaghanan tao. Ang usa ka babae, sige, pakako ng pari anak. Wanay ayo. Kana yang gisulti, pakakta, na tinuod. Katong mga babae nga, sige, gribat nako. Natinga sila, hilong dia. Kung gawas ka, pakako na. Wanay klaro ng pari anak. Muna na-disturb ang mga tao. Yan, sabi ko na, minaw rata. Pag humana kong tok ni duol tong maong sig magulbol, katong sige ayaw, minaw ka na, ang yawa man ito. Ni duol ang maong babae nako, muyon, Father, tabang, maluoy ka na po, Father. Daghan kay sila. Kunon sa mga ka? Father, akong lula, akong lulo, both sides, mamabara. Amo rin, gihasol ka, dali. Sa din ako katulog laway, Father. Nya atong time, magkuhan man ko, mo entertain man ko. Sa dito, parting react. Sa Father, maura ba na isigribat ni mo dito nuyok? Ayaw paminaw, anak. Wanay klaro na pari, anak. Pakako na. Natinga, ampun mi, Father, kininduol man ni mo. Mura siya bipolar ba? Kung sa psychology na, bipolar. Di ba? Masuko, niya kalit nagkawa. Nabuutan na po. So doon na siya dual personality, dual character. Pero walking possessed di ay. So amo gi-series siya, kalo is ginudako siya improvement karon. Ya tinuod gyud na kulam. Kulam lahi po na siya sa parang. Ang kulam, sharp objects manggawas sa lawas. Lansang. Mga needle. O na ko'y video, pero di kayo maklarong lansang. Nasa Facebook na ko, nakumada, nako'y video, nagsuka siya lansang. Wala ko madaan rin. Tungkol sa kadaghan ng video na ko, more than 400 or 500 na nga actual nga deliverance. Na Satan is real. Yung matod pa ni Father Amort, there is misguiding fear among the clergy daw. Matod niya. There is misguiding fear among the clergy. Kaya kining exorcism, minor order ni. Minor ni. Di ba appeal man ta ni sa rectorate, sa minor order, before ka mag-deacon, appeal ni. Minor order ang exorcism. Nawa. Lectorate, acolytate, appeal ni siya sa minor order. Before Vatican II. Yan ang tana ko, nganong wakman, ang minor exorcism sa Vatican II. Kay wa day ni tambong nga exorcist during pag-draft sa Vatican II. Munang natangtang siya. Kay why exorcist nga ni appeal. Oh. Una nga, ang pinaka-importante nga essence sa ato ministry, nawa. Karong gabi, ipatindaghanan ng tao. Nga naman, they are empowered by these teachings of the church. Ang barang, una manggawas, sharp object. Natay pasyente, nang gawas diri sa iyang liog, 32 needles. Dagko kayo. Yung imagine ka, 2 years na nasakit. Krut nila kwarta. Yan karon, kaluis Ginoo natambalan din siya. Unya, ni sukag lansang, numero 5. Og umbrella nail. Umbrella nail. Napay joy umbrella. Suka siya. Tubangan yun ako. Suka. Nasyak ko. Nya, day. Iko nga. Nisuka siya. Mga kuana siguro kalansang yan nasuka. Mga dulag 20 kalansang yan nasuka. Hingko nga. Nisuka siya numero 5, numero 4, numero 3, numero 2, kumplito. Ang number. Numero 1 nga lansang. Sa day, nindot ni imong talenta. Sa daghan nagsuka day. Sa nga naman, Father? Magtukod ng hardware. One ay capital. Kaluis Ginoo, honestly, kini nga, ordinaryo na dyan kayo nako, kini mga mang-react, ordinaryo rin kayo, ang yawa na dyan mahadlok na to, kung atong ma-increase ato knowledge. Di naggigan ang fear, lack of knowledge.
Ground zero man ta ni sa seminaryo. Ground zero jud. Mas maayo pang albularyo ninyo kay moatubang pasposes. Yan, naordinahan ni ng albularyo. Mas isog pang albularyo kaysa mga pare ron. Unya, kay baw mo, ang gahom nga naan ninyo, waray kumingking ang albularyo. Nya, ikatikais na sa tong team. Nya, makatikais ang maong pasyente. So, maka-appreciate na sa sakrament. Ma-healthy, doon na siya, ang iyang pagkumpisal, good confession na. Healthy confession na. Maayo siya. Maayo jud siya. Kinadaghanan. Even cancer. Diniduol lang ko, stage 3 cancer. Ang finding sa doktor, stage 3 cancer. Maestra, taga Butuan, Abatuan, Bohol. Iba mo pag-anan ako holy water sa iyang tutoy. Tako na kayang tutoy. Nagnana. Singgit mo na siya. Ah! Pwede man ni normal. So akong daghan og sablig og holy and exercise water. Musingkit man jud siya. Nag-bless ko og usa ka galon. Tunga ko sa galon ako nahurot. Go balik sa doktor. Pa-check dito. Listen to the words of your doctor. Pag adto niya dito, siya nga father, ipakimo ko ining balik sa doktor. Niya listen to them. Pag balik niya sa doktor, ningon ang doktor ato i-check. Na-shock man doktor. Uy, nangamatay laging cancer cells ani. Nagpakimo na ka? Ngayon, magpakimo na ka? Balik rin ko ni mo, Dok, kaya magpakimo ko. Magpakimo pa ko. Sa di nakaangay kimuhon, you are healed. You are healed. Yang mutumog sa dili, ni balik o porma yang tutoy. Balik. Kay katudi yang sakit, seemingly natural, pero preternatural ang sakit. Kunya, nibalik siya sa ako, siya, Father, nabalik normal akong tutoy. Wala po kumingog, patanawa ko ba, kaya lahi na po kayo. Isuda po kayo, tanaw na to ba? Tuon na mo ko niya, kaya isuda po kayo, patanawa ko ba? Imagine ka, no? Abi ninyo, doon ay buta nakakita. Dito sa office. Gibilin, grade 2 pa siya, nag-eyeglass na siya. Itaas kaayo ang iyang grado. Yung pag-adto niya sa office, normal kay siya. Ang iyang edad, 21 years old, babae. Grade 3 pa siya, grade 3 dahil. Grade 3 pa siya, dili na siya kita without eyeglass. Yung samot na 21 na siya, tingon siya nako nga, Father, I am legally blind without eyeglass. Di na ako kakita, Father. Legally blind ako without eyeglass. Yan, sunod simana, Father. Ibaw ka, Father? Ako na pong ipa-upgrade ang grado. 700 na ang grado na ako, Father, sa akong eyeglass. 600 ba to? 600, 650 ang pikas. Father, nitaas na sad. Ikaw nga, siya may akong mabuhat ni mo, i-deliverance akong mata. Pag deliverance ako sa mata, poses man dayang bata. Siya, ayaw na may hilap ni Darwin, nakan kami si Mang Lawas. Nyasa mo naman yun, nasa iyang balay. Ingon na iyang mama, sus, Ginoo ko to sa amuha. So pag human akong deliverance, mga 15 minutes lang. Nisukas siya. O mingon, akong imbutang holy oil yung mata. Siya, Father, linawa naman ako makita. Klaro na kaayo. Di siya kaila. Nag-atubang may, yang kwaon, di na ako kita ni mo, Father. Nag-atubang na ko may, di na ako kita ni mo. Pero human sa deliverance makaigsunan, hangtod karon, wa na siya mag-eyeglass. Muna gitawag opresyon. Muna kung ato ning buhaton sa atong parokya, daghan kaayong maayo. Daghan sa ka madiskubrihan, makaingon ka nga grabe gahom sa Ginoo, no? Kanang nas ibanghilyo nga maayo ang mga buta, literal na nako. Maka-share kog daghan ana. Dili lang usa, dili lang mingon kag lapas na po ako ma-share. Because of this ministry. Kunang mingon ng Ginoo pang lakaw ka mo, dili lang isang yon ninyong bayang balita, ayuhan ninyong mga masakiton, hingin ninyo ang datang espiritu. Ug mauna ang sugo ni Kristo natong mga kaparian. Amen? Doon na mo ipangutana? Ay, ano yung pangutana? Padre.
Ngayong hapon, mga fathers, mga ilang gamay nga. Time. Di pa rin ko pari, Father Darwin. Ga-prede ko na lang ako. Gamay ra nga clarification kay di lang ko mag-presume nga nakalantaw ang tanan sa Pope's Exorcist nga movie. Oh, pero siguro nakalantaw guro kay si Father Gabriel Amorth man to. Pero ko i-clarify kay sa imong mga experience ang mga demonyo dimension imong pangalan. Pero dito mo ingon si Father Amorth nga wala gid na sila kabalo sa imong pangalan. So once nga nakabalo siya sa imong pangalan, meaning na siya control nimo ang demonyo. So unsa man na siya ka tinuod pat? Ay magtuo ng movie. Kaya exaggerated. Imagine kas Father Amor, nagdag baboy. Nagdag baboy. O na nga, grabe kayo. Paano nag-promote ng the Pope Exorcist? Paano nag-promote? Exaggerated na tanan. No? Sa atong experience, no? Ang yawa, makailan man dyan na to. Kailan ganun sa arat ka na tao. No? Unya, ang yawa, manghadlok ra na, bro. Manghadlok ra siya. Ay magtuwa ng the Pope sa exorcist kay exaggerated na tanan diya. Aron lang jud daghang mutanaw. Honestly, kanang movie, horror movie na. Yun na, siya actual. Imagine ka, nakakita ako sa, wala ko mutanaw na. Kay, wala gi-recommend sa mga exorcist kay exaggerated. Pagdaot sa atong madaot man anong mga exorcist na. Imagine tas Padre Amor kadugayan na poses. Siya gunahan mga exorcist na. Ang wala exaggerated na siya po. No. Sa ato experience din natin nood. No. Ang yawa makaila man jud nato. Makaila na ganin nimo nga pare ka. Kay katong taga Butuan, wa man to kailag pare ko. Hopot was siya Facebook for 6 years. Ya 5 years pa ko nag-active ani. Unya, pag abot na ko, dito, nilabay na ko siyang, kuan, I hate you, little priest. Ano na siya? Nakailan na siya na ko, I hate you. Karon, torture sa prayer. No? Makailan man sila nato, bro. Pero, tungod sa atong pagkabinunyagan, di siya katutok nato. Parang, during exorcism, muduko na. Di na siya mutanaw na ko. Ang mga poses, di na mo tanaw, di na mo kigharong nimo. Muharong maganin nimo, pero di na kagwanta. Tutuki na with authority. Lima munduko na. Labi na kay cross, anak nimo munduko na siya. Oh. Exaggerated na, bro. Ay Pads, sunod ka, Pads. Good afternoon, Father. I'm Father Chok. 3 things. First, I have heard several times mentioning the word albularyo. Given your study and experience in the ministry of spiritual liberation narcissism from our Roman Catholic, from the position of our Roman Catholic teaching, are we right to say that absolutely, when we say albularyo or faith healer, it's not really right? It's not really reconcilable to the church? Yes, Father. Faith healer. Nana sa Father, Catechism 21:16 to 17. Daw na kay, asa to si Joseph, muham ko itong nga libro, be? Na dito, ang basahon. Waka kada? Ningon dito, all forms of divination are to be rejected. What man yun dito? Some forms. Kaya kung ningon pa siya all form, ningon pa siya some forms, may mamisig gamay. Ningon siya all forms of divination are to be rejected. Ano ito po, Padre? Nakoy, example ninyo ha, usa ka albularyo. Ana siya nga, yama, makaparia ka. Daghang natabangan naman po, pre. Yan. Anong iyon magkag... Ato, itiwas ang kuwan sa sibanan. All forms of divination are to be rejected. Recourse. Anong i-reject na to? Recourse to Satan or demon. Yan, sa 21:16, even it is restoring your health. This gravely contrary to the virtue of our religion. Bisan pa ang pag-restore of health. Honestly, di ko convince ana sa una. Seminarista pa ko. Pero karon nga na exorcist ko, convince ako 100%. Usan ining albularyo ni duol nako. Ako'y pakita ninyo. Ingon siya nako, Father, ibaw ka? Daghan kayong natambalan ako.
Nya, katikista ko, Father. Sige kong simba, Father. Ang akong patron nga naghatag nako og inspiration, si San Vicente Ferrer. Di ba? Makaingon ka nga, iya Diyos Ginoo. Pero tanawan ninyo. Siya nga, nanay, yan, ganun ni anhiman ka. Kung sa may kalagad di mo, siya i-deliveran sa buko, Father. So, isuway ra po ning ako. So, niadto siya. Ako pagkitaon sa asa naman to. Dara. Siya nga, abi ni mo, Father, 2,000 Hail Marys na ba ning amo kada buwan? Iya de siya na mag 2,000 Hail Marys. Kada adlaw ko magrosaryo, napog ko'y devotion ni Mama Mary. Siya, i-deliver sa pagkog suway, Father. No. Kaya iya, manjugunis Ginoo. Andra. Pagkakita na sa iya, Judas Yawa, Father. So, di dyan masayop ang simbahan, no? All forms. Honestly, sa seminarista pa ko, di dyan ko convince, na. Uy, mag-judgment nila, daghan man natabangan. Satan is master of deception. Yan, napoy usa. Sa ako, Father, kuan po ko. Mga dibuto, katoliko, naman yung mga kapilya sila. Okay, ne, pakita na ko ninyo, ha? Kini, concrete yun nga, ebidensya. Dili ni, asa man to siya, ha? Dara. Ang team ran ako, may nag-deliver sa ani. Healer ka po na. Ha? Perting singgit. Ay, baday, tanaw. Normal kayo. Daghan siya natabangan. Yung iba mo, hindi mga faith healer, na-converted sila. Yun sila nga, Father, nagtuo dyan may iyas yawa. Iyas, Ginoo ni tanan. Masampit mo, Ginoo naman may kapilya. Ha? Nami kapilya, Father. Napag na isudlag. Napay sudlan. Pithiler nga sudlan o Santo Niño. Kami na mo. Sudlag Santo Niño. Masig na na dire. No? Sa Father, sire ba kong tanaw o punto por punto, Father. Musud gani ang Santo Niño, Mama Mary, bisag kinsa ng mga santos, yawa na. Kay why santos, why Ginoo, di si Kristo, Santo Niño, di na musod, di siya musanib, di siya musapi. Yawa ra, mo na number 1 character sa yawa. So, naingon ko no si Santo Niño niya, nga, pakita niya. Bata pa siya. Na magdula-dula silang Santo Niño. Minsan man, musod ko nimo. Kaya man nambal ta. Siya, sige, Santo Niño ko ka. Nisod. Pagsod, nanambal na siya, pati daghan na yung kitambalan. Ingon siya nako nga, yama-yama na sa Darwin. Yama-yama na dyan ang parian na. Okay, mo ni, niniad Thomas office. Jadi dyan mo, tuo ni mo, Father. Yung Santo Niño ba dyan ninisod na ko, Father? Tanawa na to. Mo ni. In particular, against any clinging, familiar, or retarded spirit. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. In His name and by the power and His cross and blood, I ask Jesus to bind any evil spirit, forces, and powers. Sa inyo, manggawas sila, others, magsuka. Ha? Magtugab. Uyab. O, ubo. Ubo, uyab, suka, tugab. May labot ng mangutot. May labot ng mangutot, no? Nakakaon, nag-anagon, no? Unya, kini, sudlan siya ni Senyor Santo Niño. Yawa mo na Unang, ubay-ubay na dyan mga faith healer, Father, na nangat ko dito surrender, mga pag-iitang faith healer, mga babarang pa. Unang kung nakatunan nila silang experience. Unang, ako gi-share po, parang naghantang maluwas. Ang ilang kaliwatan na may bayad. Unang, kung doon mga faith healer, God, manghangyo, dyan kung surrender, Diyod. Surrender, Diyod, kay
ang gahom ni Kristo naa sa sakramento. Sure ta na, di na ta magduda. Okay, Father? Thank you, Father. Second and last. Second, Father, kasi pwede ka maghatag some comment regarding Santo Niño de Palaboy. And then third, if a priest commits a sin and he confesses his sin, and then to close, just visibly, there are some usual events happening like death, fire. Is there a correlation or is just a consequence? Ang kanang, sa manang, Father? Ang second, Father, can you say something about Santo Niño de Palaboy? Santo Niño And then Palaboy. ang third, Santel mo? Santo Niño de Palaboy, kanang Santo Niño, Santo nga image Niño nga lagi, may Ikatulo ni mo, Father, katong mamatay nga na'y kuan? kanang may kwarta Or- pala sa kuan nga ginabawal Santo Niño. o de la suerte. Kay daw murag may duwa ka kuan ba na if-pro may hindi. Ang ikatulo, Father, kung ang pari makasala, magumpisal siya, and then magka-notice siya nga na mga unusual things happening around mga kilala niya or family members ba, may mapatay, may mga unusual events. Makakita siya. Ang reading sa exorcism siya na, is it an oppression or it's just a matter of consequence that death is really a part of a reality? What's sa imong comment? Ang una, Thank you, Father. salamat, Padre. Ang una, sa Santo Niño Palaboy, no? Bawal na siya, superstitious belief na siya. Ang paswerte, ayun ang inyo i-bless kay superstitious belief na siya. Against man na sa. Gigamit nila ang mga religious items na to. Nanay satanic rosary. Mo-bless ko kag satanic rosary. No? Santo Niño, swerte, superstitious belief na siya. Mo nang dinadjud swerte na ang ilang family. Tingnan naman, doon na yung superstitious belief. Ang ato is grace, blessing. Munang the fullness of God's blessing, the fullness of God's graces, di na ito ma-enjoy. Kaya daghan tag tuo-tuo. So, mo na yung makablock sa atong faith, sa atong spiritual life. Makakontaminate na to. Muna nga, di jud siya ang ato i-promote is devotional Santo Niño. Itong Santo Niño jud, pwede itong Praga, sa Santo Niño. Ditong green, kay paswerte mo ng green. Ang green ni mo na apoy iring diri nagkamay-kamay no ana yan apoy Buddha nga way sinina. So paswerte feng shui bawal na siya. Una nga daghan ang dili grabe ang kanang itong financial crisis, kagubot sa pamilya tungod sa occultism, Padre, sa totoo superstitious belief. Mura nagwa na natugi, mura wag virus gamay pero nakatayog sa tibok kalibutan. Mosa na siya sama sa virus. Ang mga superstitious belief. Gamay ra siya, pero makatayog sa tibok na to nga spiritual life. Doon ang matinga ka nga, ang gubot man itong palibot. Daghan man mga superstitious at kaliwatan. Doon nga, di dyan sila maayo. Sila balik-balik sa ospital. Nya, malibog ng doktor sa mga sakit. Kaya nga, no sa virus, Padre, gamay ra siya. Pero makatayog sa tibok kalibutan. Yes, katulo niya, ni Padre, murag related sa retaliation. Padre, mana? So, ang natural jud nga mga matay ta. No? Natural jud na siya. Kaya para matas langit, di man ta para diri. No? Ato jud ang dawaton nga realidad. Nga, si Kristo gani, 33 years old. Ako, 39 naman ko. Uy, nakukuhaon kay bonus naman eh. Lapas na ko eh. Kung itanawon mo si Kristo, 33 years naman. No? Kaya ato, bonus na ning ato. Nalapas mo tayo 33. No? 39 naman ko. So, muna nga, realidad jud nga mga matay ta. Ikaduha, kung open imong psychic ability, simple, nga makakuha ka mga accident, no? Maka-sense ka ba? Psychic ability na siya. Ang albularyo, doon na anak. Doon ni mo, mingon siya, ibaw ko si mong sakit. May bawo siya sa imong sakit. Psychic ability na siya. Ma-amaze po ka. Ako yawa bay. Kasi bawo pas doktor. Ang doktor wa kay bawo. Siya na ibaw. Unya, magaan ka niya precise nga tambal. Mo nang mabuang ka. Mo nang daghang mga Katoliko karon, mas moduol pa nila kaysa doktor. Tinuod dili. Moingon siya, oy, ikaw, sample lang ni. Mo nang ginimalas ka,
Kay mo ni mong gibong atong sangadlaw. Nibaw siya. Kay doon naman siya psychic power. Psychic ability. Nibaw siya. Unang let there be light. So psychic ability na siya. Angay na siya i-close, Father. Sa ibahaton na to, unang closing the psychic ability or third eye, nasa page 214 at 204 sa libro ni Father Sikia. Closing the occult third eye, psychic ability na. Nay among i-close. Nag-pray na, ma-close na, di na kakita. Siya, Father, dili na ako kakita, pero makadungog ko. Kay third ear. Na-close na imong third eye. Na-open mong third ear. Kaya na po yato i-close. No? Pero psychic ka po na siya. Makadungog, makasense, makabaho. Wa siya kuan baho. Pati limpyuha imong kwarto niya, pati siya mong baho psychic na siya, psychic ability. Second nose. So kana siya, powerful kayo ang closing the psychic ability or third eye sa page 204. Namoy mga igsuon nga, well siya, makadungog jud, nay muhungong nila, maghikog, psychic ability na siya. Yung makasense sila, extraordinary ilang senses, makaibaw sila, huy, apit na ka mamatay. Psychic na siya. Dunay mahugno ni nga bukid. Nahibaw sila. Maglinog sunod adlaw. Nahibaw sila. Na may sikat no? Psychic ability na. Butangin na holy oil, di ba? Maluya na. Ingon anak ka powerful ang sacramentals. Okay ra to padre? Pats. Walang kabutang, Padre. Una, may napailain nga rason nga nung ang exorcism as minor order is until now not highlighted, just like the other minor orders. Kay daw ka naman nga, just because the representative was an absentee, tapos wala siya na basimera pa iban nga rason nga pwede man naman mapaambit sa iban just in case. Tapos, ikadua, we understand about the authority that we're taking from God. But more often than not, why is it that the one exorcising is more popular than God? I mean, it's always the name of the exorcist who is popular than God. Is the devil possessing the person cannot name the power that is in that person, in the baptized person? Salamat kay Father. Una, question niya, anong ma-appeal gihapon ma-highlight yung minor exorcism sa labi na sa seminar formation. Una, because of minor na creature ang atong giatubang, samot na mahadlok ta sa creator. Ingon siya nga, misguiding fear among the clergy. Kung nahadlok mo sa exorcism, punong na mugmisa. Kaya ang inyong gikuptan, creator. Ang inyong giatubang sa exorcism, creature. Binuhat sa Ginoo. Ang rason yun, misguiding fear among the clergy. Lack of knowledge. Yeah, Father, are the cardinals aware of the phenomenon? Will just give in into that kind of argumentation? Mapasagot lang sila nga tungod sa tahadlok sa mga pari, we do not highlight this minor order. I mean, what's the take of the authority of the church? Does the Pope don't see it as equally important as the minor order? Now that we know how is the effect, the good effect that are now experienced by the oppressed. That's the reason why, Father, Pope Benedict XVI encouraged all dioceses to appoint exorcists. So, nagpalik-palik na taron, Father, kaya na vacuum lagi for 2 decades, na vacuum ta. Kuna nga, bantay mo sa Amerika na Jod, kung mabalik ni siya, hinahinay po mabalik ang mga tao. So karon mura ba og nadyoy time nga na vacuum ang simbahan ani. Ato na dawaton. Karon na re-empower na punta sa ang nanggawa gani atong prayer, Padre, sa exorcism. Muna nag-retrieve nila ni Father Kabading, asa na ni. Kaya doon na may mga bag-o nga prayer sa exorcism. Di man mo tuong yawa. Mukatawa raman.
So ilang gi-retrieve ang karaan jud padre. Mo nang kini karon ilang mga old na nga ritual kini Father Sikia. Mo nang kini ka Father Sikia, Father Kabading karaan na ning mga prayer sa simbahan. Ilang gi-retrieve na may mga bag-o nga revise. Kung katawar ko nung yawa. Wa may sakit wa may sakit Karon ilang gi-retrieve ang old jud nga mga prayer sa simbahan. Mo na ning naaron nas mapalit na to sa St. Paul's. Masakitan sila na, Father. Yung kaduhan yung pangutana, mas, ako nasabtan sa imong kuan, mas powerful pa ba? Kaya bro, na-highlight ang sa exorcist kaysa Ginoo. Honestly, ang gigamit na to, ang in the name of Jesus. No? So, ang maadlukas Ginoo sa yawa, number 1, ang Ginoo. Yan, dayon, ang mga, labi na si Mama Mary, usa na siya mga kadlukan. Unya, ang simbahan, mga pari, exorcist. Muna yung kadlukan, Patrick. Unya, ang sa akong experience, tungod kay, murag si, itong nasa Acts of the Apostles, dahil mga Hudiyo dito nga, nanundog lang Pablo, nag-exercise so sila dito. Lingon din siya, oy, kailaming Pablo, kailaming Silas, pero wag may kailan nimo. Sila mo nag-retaliate. No? So, ang atong gigamit, no? In the name of Jesus of Nazareth, Marian kayo nga prayer, yes, God-centered ang prayer sa exorcism, God-centered yun na. Trinitarian yun siya. Before ta magsugod, muastag enlightenment sa Holy Spirit, Trinitarian yun siya, manguros ta. Unya, ang yawa jud, bisag instrumento rata, para nilang San Pablo, kailaming Pablo, kailaming Silas, pero kinsa maka? Pinanundog lang itong mga huli, yawa din, Pablo, Silas, kahingilin magyawa. Ingon na siya, sangan, sa ni Jesus na nagpadala ni Pablo, pahawa. Yun ang yawa. Kailaming Pablo Kailaming Silas. Ikaw, wa may kailan mo. Siya no gi-oppress sa yawa. Siya no gi-harass, gi-retaliate sa yawa. So, night time, kadring ma-address siya nato, pero di may yung father. No, Darwin ra. Nga naman, sa akong experience, sa mga yawa, kung litok sila father, tigamit ako ng mga pastor, di ba mga father po na ako. No, Darwin naman na. Masuk ko, mga pastor. Abi ninyo, one time nag-exercise ko, ningon dyan ang yawa nga, damay mga, lingaw kayo kay, na-possess ng eskwelahan, mga possess ba? Na may like tinuan dito. May na-possess po. Napoy Katoliko. So kato mga Katoliko, gida. Yan ang mga kuan, mga teacher nga moadto ko. Sinadto ko niya, iko nga walay bata ha. Kay mang-react manggod. Mag-deliverance sa inyong kuan, walay bata. So nag-deliverance ko, ito yung kinaunhan, may akong ibisita, ito kinaunhan nga possess. Dito na silang balay kung nag-deliverance pa rin. Ningon ang yawa, hadlok siya sa pari. Because ang pari, in persona Christe. They're not Christ. In persona Christe. Di na yun na matalis. We are in persona Christe. Representative of Jesus. No? So, naitabo, Padre, na-torture siya. Ningon ko na mga yawa, Padre, ayaw nagbalik dire. Imong gipagguba among balay. Nagklase na sila. Matisulti siyawa. Nako, ayaw nagbalik dire, pariya ka. Imong giguba. Exercise na gugusa. Alright, boy, mga bata. Pagkuman, kining pastor kay, isuod man dito. Ni antong pastor dito, di ba na persona Kriste. Dito, gisugat sa mga poses. Ningon, salamat, pastor. Girescue jud minimo, nakaluya na ra. Ni ana jud, nakadungog ang mga istra. Ningon, girescue jud minimo. Nangaluya na ra ba mi, no? Dali. Salamat kay kauban na ta. Lingon jud ang mga yawa, kauban na ta. The same sa account nga naa diha sa Acts of the Apostles. Kailaming Pablo, kailaming Silas, kailaming Bernabe. Pero kitsa man ka, wa may kailan nimo. Na-retaliate nun siya, kaya wa man say authority. Muna delikado sa mga pastor nga mag-deliverance, Padre. Kung wa sila'y authority. Ang higaag authority, kita man. Bintahan na nabunyagan in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bintahan na. Yan katong in the name of Jesus.
Di man na valid nga bunyag. Munang delikado ang mga pastor nga mag-deliverance. Pero ang mga pari, kumpleto man ta sa sakramento. Nya, ato pa yung renounce ang tanan nato. Manang safety kay ta. Munang ningon si Kristo, nothing will harm you. Nothing will harm you. Karon ang mga exorcist sa tibok Pilipinas, suportado na padre sa mga obispo. Una nga, every year, nanandun tayo updating. Kaya mga yawa, nag-update po. Una mag-sharing of experiences ta, katong kuan. Nindot kayo. Ang mga yawa, padre, katong faith healer, padre, doon nako, ningon siya nako nga, padre, pantera ka. Ang holy and exercise oil rajud padre mo ay nakaingon nga nag-surrender siya. Kay di man siya convince akong gitsulti padre. Ingo nga, nagpa-bless pang kag holy and exercise oil nanay, imna na iniguli. Giinom niya padre. Dito, ni chat na ko mga yawa. Ang high-tech ng mga yawa padre, gamit messenger. Ningon na ako, Hoy Darwin. Ayaw nagbalik sa parokya ha. Gitorture minimo. Kung mubalik ka ni kas parokya, Darwin nagapon. Amo siyang patyon, Darwin. Masaman? Ikaw, Darwin na ka? Laptanon kay ka sa tanang mga pare. Mura ka pon. Pariya-pariya sa lagin niya. Ikaw na po. Niya na sa ka. Mura na sila nasunod. Yan, tingnan ako kay hasta dito sa mago sa tubig, padre, nakailan akong yawa. Niya na po ka, Darwin. Sa paluwar sa Facebook. Updated na po sila. Una nga, ningon si nanay, di ako nag-chat ni mo, Father. Kaya ningon man ang mga yaw, i-torture minimo. Pero saan na-torture? Sa pag-inom lang nila kuli and exercise oil. Pagka-nindot, kung kitang tanan, ganyan din karon o blessed sacramentals. Ngayon, pag-imite na to sa mga tao, daghan kaayo ang ma-test, daghan kaayo ma-detect, nagharas tayo sila sa shawa. Dili lang makatabang na, ma-empower po ta, ma-amaze po ta sa kahom sa Ginoo nga gibilin niya nato. Now, for how many times, wala to magamit? No? Pila siguro ka, mga kuan, ipapalibaran na to. Mga cases yung ani. Ya, pero tindaghana. Nagtago na yung yawa. Master of deception yun siya. Ya, karon, masyak mo sa akong isulti na karon, kay doon ay napo ka madre, nato aron sa atong office, walking process. Madre na. Uban aspirant. Unya, masyak pa dyan mo, kay doon ay madre na ito sa kuha. Tumiaging semester, Italian ang iyang congregation. International ang iyang congregation. Pag uli na dito sa Italy, so na-empower na siya. Pwede man din po kung makadeliverance sa mga kauban. Yan, labi na siya na po ang next to the head, ay la Mother Superior. Pero paiging buwan, ang iyang Mother Superior, ibaw mo, 84 years old, sa puto na kaayo. Luuda na kaayo. Nausab yung karakter. Unya, di na sa ganahan mo simba. Ilang Mother Superior, bago lang ni. Nagkastorya mi, aging simana pa. Inya magtantrum na. Inya siya nga, oy, kasi nakuha dire. Day bata, nagsige dagan-dagan. Ikuha ko pagkaon. Ingon na yung mga madre, wa mo bata, dari sa kumbento siya. Wa mo kita, naa. Nagsig dua. Ingon na itong madre nga, sigsunod na to, hala na open ang third eye. Ito Mother Superior. Atong i-deliverance. So, pag-deliverance na, daghan kayong yawa, sud sa lawas sa ilang Mother Superior. Napasok sa holy and exercise oil, napasok. Abi ninyo, nag-online blessing man sila sa mga OFW. Mag-online blessing ko sa mga OFW every Sunday. Ang ilang tubig, online blessing na to, kaya di man mo bless ang pare. So, imagine na ka na pasok gapon. Sa huli, sa Father, online blessing na ba ito, Father? Ya, Father, kaluoy sa Ginoo, Father, ang among Mother Superior, maayo na kay kuotrod. Unang niingon siya nga, bisitaa ang among pamilya. Kay kaliwat mig mga balbalan, mga wits, kaliwat mig mga ungo. Kaya ito nila, tulo ka family members ng giriya. Grabe no? Mother Superior na. So, karon ang ituyo yun is Ginoo, kining prayer of the church, para maliberita.
no? Sa mga occult involvements na to. Karon, kinanindutan na kinaiya ang ilang Mother Superior. Ingon ko naman, Father, salamat kaayo sa empowerment nimo sa ako pinagamit jud na ako. 84 years old, naluwas na ko ang ako Mother Superior. Pinaagi sa sacrament o pinaagi sa prayer sa simbahan. Now, imagine na ka, Mother Superior na eh. Pero sa case ni Father Sikia, doon nalay usa ka pare nga poses. Sa una na kong attend sa conference nila dito sa UST, why pare nga poses? Pag sunod na mong invite mas Father Sikia dito, sa Father Kabading dito sa Diocese ng Bilaran, siya naaday, usa ka buok. Gikan tog Indian nga pare. Gi-appoint sa ilang obispo nga i-train og exorcist. Nandito na silang Padre Sikia, training na siya. Unya, they possess. Actual. Ilig-deliverance Padre Sikia, musingkit. Mag-wild. Ingon din si Padre Sikia, siya ikaw na po, Pater, itong exorcist. Uy, smile naman. Relax ang possess. Salamat. Di mo react. Ako na po kuno. Huli na po sa Sikia. Mo react. Ikaw na po, brother. Kung kalma man, relax. Kung sa may problema ni parian yan di man jud mo react ang possess. Inig-pray niya sa first sa simbahan. Pastilan. Pag tanaw nila, daghan man kaig, hurim-hurim ang pare. Daghan kay mga lana dire. Sa gikan paninilulog pa der. Ipasa na ko kay protection. Uy, ikaw man daay. Hindi hinungdan mo, relax ang yawa. Inig-deliverance. Di yun mo. Musmile ng yawa. Ikaw, Father, ikay anay i-deliverance. Pag deliverance, pare, possession. Ito yung first case sa tibuok kinabuhi ni Father Sikia. Mga 30 years mo sa Father Sikia. First time pa siya naka-encounter o pare nga walking possess. Kato pa. Tungod kay, grabe kaayo ang iyang occult involvement. Pero, ingon, ikuan yun, ang tibok ng lawas, dire. Ay mga gipampasok niya. Gi-appoint niya exorcist sa ilang diocese. Niya kato pa. Isa nga mga igsuon na ay pare, pero 1 in a million na jud kuno na. Kay giprotektaan sa Ginoo ang iyang pare. En persona Christi. Na pa Diyos, Mama Mary. Walang ba dyan tadi? No? Dapay pangutana? Pats. Sunod ka, Pats. Two questions na lang. Okay. Dili ni sa question, Father. I-share lang na ko nimo kana ka-mention mo ko sa US ba nga kanang murag wala pa gyud kaayo. Usa ko sa mga pare nga naaron sa US nga gipadala sa diocese. Unya bago ra ko naka-istorya pod sa usa sa among mga pare ito nga mga kano nga ga-exercise bitaw. And he relate the same message about when they start to do the exorcism, mabatyagan nila ang pasensya sa mahal nga inahan o sa mga anghel bitaw. Muna nga nakaingon ko ni mo hala parehas lagi. Pero in English speaking rin ang yawa dito kay America, oh my God. Napoy case Padre, English pod na dili sa. Pero dagan sila language Padre. Dagan sila language. Ang mga spiritual, lain nilang language, na Latin, na Bisaya. Dagan na mag-in-check. Nisud. Ang mga nisud, mga kalag. Sa Father, we are Buddhists. We are from China. And we are convinced that the Catholic Church is the true church founded by Jesus. And we are here to ask help from you. Please offer Mass for us. Mura po correct. Hindi mo ko mailad. Yawa mo dyan na. Kinisod man. Ikaw nga, ilista ibang mga list your names. Ang lista nila, mga insect yun. Kawasaki, Honda, in-insect yun, ibutang nito. Yep. Pagkuan ako, pag-exercise na ko, dito na. Usap ng naong, ngayawa man to. Ilan lang kung i-receive nga pamisahan para mahunong ko og prayer. Mga kalag man din di pamisahan man i-receive ko niya. Safety man ko. The Roman Catholic Church is founded by Jesus Christ. Mura ko nagtinoo. Pero ako gipadayon ang exorcism.
Pag-exercise ako, dito ni, nagkuha dyan ilang tinod color. Nag-in-check. At wa, iyo, ako pong ina, abot chiki, ikikik. Sariki kong pwela, abot chiki. Maria tawa kasi nabot, ano yun. Muna nga, nagsuka siya, niya, kung na siya bipolar, yan na siya sakit psychologically, na-diagnose sa doktor, completely healed siya karon. No, na normal na, nasa yung kalibutan. Nya ang mga demonyo man ay hinungdan. Mana nga dako siya kausaban jud wala siya mobalik. Wala siya mobalik. Last question pa rin. Ano ba usa? Last two na lang. Two Question. things lang, Father. I also watch Pope Exorcist. But what I really like, of course, there are business part of that. No? What I really like is the dialogue of the Amorth and the Paris priest. That's what I really touched me, no, about confession and the sins. Maybe there are also good values there. Not all parts of the movie, because those are some are fictional. The second thing, how I wish I can also hear from you, you mentioned about bipolar, no? Because from the studies, there are also to be considered in terms of mood disorder. We have delusion and hallucination. That's part of the process of the brain. But hopefully I can hear from you, what about, did you, say for example, perform exorcism with the presence of other experts, no? So that can be validated? I don't know in your own experience, Father. Thank you. Thank you so much, Father. So, during sa among session, among i-recommend after na need siya psychological assistance, ato i-recommend. No? Kunya, ika naman na sila dito. Ika na sila. Kaya kung mag-demand yung mga expert na diha, doktor, pila rin kabuk imo ma-exercise. No? So, mudaghan ang albularyo kadre. Kung ang among style, amo i-recommend. Nya, pahiling po mga psychiatrist, psychologist, kay balance man ta. Tanang dimension sa ato, need man nga i-address. Pero kung mo naga po mga exercise, ako kay taggasto. Kaya naman mga busy man yung mga tawana. So, pila rin imong ma-entertain. Kung mo na, hindi kang inang-inangan pa rin. So, ato silang paduulon o mga psychologist katong mga kita nimo nga need jud sila. Pero di ka naman tanan. Labi nang kini di ka butuan, dami. Ako na minilyon na ng gasto. Unya, ang series of exorcism mo rin hatag nila og consolation, whole family. So doon ay kinahanglan jud psychological treatment. Doon na jud muna atong i-recommend balance man ta. Psychological treatment, yan na may beyond psychological. Manang maglisod na mo, ingon ang mga doktor, ato kung ipaswat na ako liturgy, Jesus Christ, Padre, di ka naman ito mga psychologists, di ka naman ito mga psychiatrists, surrender man sila. Unya, nakatambal dyan, Padre, ang sacrament o ang sudaghan rong kuan, Padre, nga bipolar, nga dili dyan siya psychological lang. Doon na dyan siya yung mga spiritual dimension. So, si Father Amorth ni suroy sa kinibitang mental hospital, daghang ining gawas, Padre. After yang pang deliverance. Kuya tos Padre Amorth, kay ditso-ditso to. Padre Amorth, siya, galing usa. Kay the name, kurug-kurug naman na. Ganun na po, next. Kay usang adlaw nga, si Tinta sa mga exercise na deliverance. Kaya sa ato, Padre, akong gibali ang procedure. Nagapod ang procedure, mga important procedure. Ang react mo na itong i-undergo ang procedure. Hindi mag-react, undergo mo ni mo. Kaya kung taas ato procedure, Padre, ma-discourage na sila. Ma-discourage na sila. Mas maadto pa sila sa albularyo. Kay, immediate man. Dali. So, akong gi-counter ang albularyo, Padre. So, kato mag-react mo, ito i-undergo ang procedure. Kato hindi mag-react, i-undergo pa na ng procedure, kung ano mag-react. So, we need that psychological treatment. Medical assistance. Ano? Pero during exorcism, may mga expert, gamay rin mo ma-entertain. Daghang yung nanginanglan. Sa usag kaadlaw, na kinadaghanan na mong
deliverance is 15. Nag-react. Oh, nya kung magkuhan kang expert ana. Wa dal sila trabaho rin ang mga doktor din kapag check up. So, ako lang i-recommend pa rin mga vitamins nila. Namatay doktor po. Anto mo dito, need mo counseling, yung mga grabe kay trauma padre. Ato nang i-recommend og psychologist. Ako nang patuon sa ilang office. Wala yung psychologist na ana diha. So, ang team rin na andi padre. Pero parte sila sa team. Mga psychologist, psychiatrist. Pero din ako sila panhaon. Kaya naman sila, busy man sila padre. So, ako lang inon nga, sunod adlaw, Doc, maka-entertain pa kagtulog ka po, akong panhaon. Siya, sige padre, bakante ko. Ana, sila yung adto sa mga doktor. Kinamay uman pa rin nga, huwag ka ikapiliti. I-recommend mo psychological treatment. Huwag kalimi, pliti pa rin. Adto na mahal kayo. Kada session, mahal man. At mo man tinuod. So, kinang ato, masa jud ang akong paagi padre, pastoral, kung akong tanawon, istriktuhon jud tong procedure padre. Daghan na mo atras sa procedure lang daan. Nya, kung makita sa team padre nga need yung psychological treatment, amo i-recommend. Last na lang. Mag-group picture rin taghuman. Last kind of curious. I'm Father Nick Padre. Ana, you mentioned about the faith healer and the walking possessed. Di ko mapatay sila. Mas save ang ilang soul or na-save ang ilang soul? Salamat. Nindot yung buta na. Masave ilang soul ni kamatay. Ayun ang Ginoo, pasilua sila kamahan, kaya sila masayad silang gibuhat. No? So, katubang nga inosente, good faith, kung na sila, padre, in good faith, yun na sila. Wala nga, daghan kayo mga faith healer, pareha itong pag-ulang nag-surrender na ko, siya na ko, padre, di ko convince ni mo kinaunhan. Kay, ngan gus Ginoo ang among gisampit, napod may devotion, ako'y santo ninyo, na ato ko mga santos, padre. Kaya in good faith yun sila. Una nga, kung atong itudlo ng kuan, daghang matabangan padre, ang official teaching sa Siman, CCC 21:16-17. Ano sa PowerPoint ako na nagwa man. Ako na ito basahon niyo ang atubangan. Nawa akong PowerPoint. Ako na itong nagamit. Kinirang laptop agad. Muna nga, high-tech ng yawa, di mo pakitoon sa official teaching simbahan, no? So, usually basta tokos mga pare, magkuhan ko PowerPoint kay na ko yung mga document ko kutluon. Wala ko kutlo. Mga experience ng ako, nawa jud akong kuan. Ako jud tong giandam. Unya, kadring good faith ng ila, nang makatikay na sila, hinay man pud process man pud ang pag-accept sa kamatuoran, kung makasabot ra pud ko sa mga faith healer. Abi niyo padre, jud ang mga sacramentals nga mag-bless mo, nga ma-convince sila. Kaya na-convince sila dili sa official teaching sa simbahan, dili sa kang wali. Na-convince sila sa holy oil. Katong bag-uron, nga 4 years siya na nambal, daghan kay siya natambanglan, mga laay, nga nana. Kung pananglitan pa na mo duol ako, saan naman akong mahimo? So, you should advise them to go to the sacrament. Tuduoy sila sa personal simbahan. Kaya mo man ay pagis, Ginoo. Para hindi ta contaminate. Kaya baga, padre, ang huli, kay security guard man siya, masuko siya. Nako, inig-share sa messengers sa iyang asawa, nanakay bag-o nga, kuan padre, iyang i-share dito ang akong mga wali, ang ibangkat ba. Masuko siya siyang, na po na Darwin, na po na Darwin. Mga fanatic yun mo, iyang kasabaan ang iyang, mag-away sila sa iyang asawa. So, yung tabo, yaplasan ra sa iyang asawa, huli ang exercise oil. Liingon ang iyang bana, init! Isa nga sakto Diyos, Father Darwin, no? Di yun ni Gikas Ginoo. Ipainom, nawa, sa kagalingon pa rin. Yan, design sila nga, gibidyuhan man siya pa rin. Na-post ako sa Facebook ang iyang, what dire? Na-post ako sa Facebook ang iyang, no? Ayun lang kayo, walang tayo oras man. So, na-post ako sa Facebook ang iyang video. Ipainom lang nag-holy oil, nawa, nasa kagalingon, nagwala na, ningon, apil sa video, niingon ang mga yawa sa iyong lawas, please don't bring me to Darwin. Imagine ka na, kapag ganun magkakita, tungod na sa huli ang exercise oil, please don't bring me to Darwin. Lingon po ng mga bata niya, uy, nag-in-English, mas papa, uy. So, please don't bring me to Darwin. Una nga,
Pagka amgon niya, tak siya sa video, ningon siya nga, tinuod yun ang gisulti ni Father Darwin, na dili ikas Ginoo ang ako. Nagahom. Itindog siya, naulian naman siya, yang gikuha tanan niyang mga amulets. Magamak na siya mga habak. Yang gikuha tanan. Pagkuha niya, natumba siya. Knockout. Kunya, ang iyan lang family may nagkuha sa mga habak. Kay, kalit lang siya katumba. Nawadan siya kusog. Nakuyapan yun siya, Padre. Kuyapan. Kunya, ilang gida, gikan sa ilang balay, ulian na po siya, nagsuka siya, Padre. Suka, kinadaghanang tubig ang isuka. Sobra sa iyang giinom. Sa pag-abot niya. Pag-abot niya dito sa office, nakuyapan ka po siya. Kunya, sa pangutanan ni mong Padre nga, maluwas pa sila, yung nang Ginoo, pasay doa sila amahan, doa sila masayod sila gibuhat. So, kaluwasan, para manatuntanan, una nga, pinaagi ni ini, kung sa mga sacramentals, makatabang na, makonvince sila, Padre. Hindi ka makonvince. At itong miaging mga may semester, Padre, itong mga ipakita na ko nga mga faith healers ninyo, na nag-surrender, na-convince na, naman sila grupo des mga albularyo, nag-surrender sila tanan. O, ang nag-invite ako, na siya ko, kay nagpa-recollection sila, ang nag-invite ako, dili, chapel leader, kung leader sa mga albularyo dito sa Dawes, na nag-surrender. Nagpasalamat sila. Kay pinaagi ini na protektahan ilang mga kaliwatan. Nawa sila kay bawo nga, giangko na sila siyawa. Amo na ilang kaliwatan, Darwin, ayaw na mi pagkausa. Their clan is ours. Anang yawa. No? So, salamat sa inyong pagpaminaw. Dalaygon kanunay ang Ginoo. Amen. Others, dito lang, Father. Pag-group picture lang ta. Para na. So, come na rin.